Hi everyone, I'm Lexi from Cagayan de Oro. Gusto lang nako i-share ang akong kaagi bahin sa akong kinabuhi. Ug unta mahatagan og pagtulunan ang tanan. Year 1991. Usa kami kamalipayon nga pamilya. Akong papa nagtrabaho isip usa ka trabahante sa usa ka pribadong kumpanya. Akong mama mabilin lang sa balay, apan kamao siya magluto-luto og sud-an mga desserts nga dalon sad sa akong papa sa iyahang gitrabahoan og diin man mahurot kinitanan. Among kinabuhi di kayo lisod sa una, kay naay negosyo gamay akong mama nga akong papa rasad ang magbaligya sa iyahang gitrabahoan og ang uban kay i-display na mo gawas sa mong balay og mahurot pod tanan. Usa ka kugihan kayo kong papa, dili maulaw magdala sa paninda para ibaligya sa kauban niya sa trabaho or i-display sa kantin. Namuyo mi sa syudad. Sa una pag naamoy TV or any appliances, kwartahan na mo sa tanaw sa mga tao. Kay lagi sa una, dili tanang balay na ay TV. Malipayon kay mi sa una ini ka Sunday. Family day na namo, og day off sad na sa papa nako. Inikasaban sa morning mang mata na mi, kay aron manimba, niya inighuman mga on mi sa restaurant, niya muhapit sa plaza, dahil maminaw sa mga nag-contest og karaoke. Muabot ang hapon, nga magbaklay mi paingon sa merkado, dayon mamalit og sudaan nga lutoon. Magsungay ko sa kupapa nako. Akong kuya gihawiran sa right hand sa akong papa. Wala akong ate gihawiran sa akong mama. Happy kayo miyana. Nga maglantaw sa paglubog sa adlaw while gakaon sa ice cream sa Dublin sa dagat. Usa ka adlaw, akong papa na-assign sa Picas lungsod kay lagi na ay bag-o nga gitukod dito ug siya ang pabantayon. Balig 2 days lang. Nananghid siya sa akong mama o gipasabot nga na ay bonus makuha akong papa adto sa pag-supervise lang at temporary. Di masuto akong mama kay lagi layo pero nadugay na patando ra ni papa si mama. Buntag ana akong duha kamagulang ni adto na sa eskwelahan. Akong papa nag-ilis kay mo adto na Picas lungsod. Well, akong mama ga-prepare sa mga dalo ni papa og balon para kaunon inig maabot si papa sa maong lungsod. Nagdula ko sa kumanika, ana, og niduol sa akong papa. Papa, asa ka mo adto? Dalaligi kag bag. Nitubag akong papa. Nga mo adto ko sa work palangga. Nga inig abot na ko, palitan ti kag bagong manika, ha? Nismile ra ko sa akong papa og nitubag nga kanang dako pa. Nitubag pag-usab si papa nga basta ha, di magpabuyag ni mama niya ingnay mong ate og kuya nga di maglaag sa silingan dayon mo tabang ni mama kay naamoy reward nako mauli ko palangga. Og ni goodbye kiss na si papa nako. Wala ko mama nakita nako nga namula iyang mata. Nilabayan duha ka adlaw og mauli na akong papa. Odto pa lang na merkado na may sayo sa akong mama. Giluto ni mama ang paborito na sudan ni papa. Naglata og munggos o niya gisubakan og karning baka. Dayon gaadubo sad og nukos og piniritong tilapia. Igo sad nga mabot si papa ting panihapon. Kay last trip ko no ilang sakyan gikan sa lungsod. Alas 6 na. Nana ko sa luyo sa portahan para pakuratan na ko kong papa. Mauni ginabuhat na ko. Inig isurprise na ko siya sa portahan. Inig sulod niya. Akong ate nag-study siya niya akong kuya galanta og salida. Akong mama busy na sa mga sudan og pag-prepare sa lamisa. Niabot na alas 7 apan walay papa nga nabot. Hikapoy na og tagad sa portahan apan way na nuktok. Nakadungog ko nga ni istorya akong ate. Nga ma, papaligi si papa. Di ba ang last trip kay 4 p.m. gikan adto niya 5:30 p.m. abot ari syudad.
Nitubag si mama nga, basinaapay gapit ang sakyanan o nihapit pa sa opisina sa papa ni mo. Paabuton lang usa nato. Naana to tiyod-tiyod. Sige na, at timana na ninyong assignment kay mga unta maabot yung papa. Niabot na lang ang takna sa alas 8 apan nulay papa nga nabot. Nabugnaw na ang sabaw sa munggos. Mga sudan apan way papa nga niabot. Katulgo na ko, nakadeside si mama nga mangaon na lang kami. Ningon si mama na mo nga siguro yung papa ugma pa to sa buntag muli sa first trip basin na ulahay sa last trip basin puno. Ugma yud to siya maong mata mo ha, tabangi ko ninyo init sa sabaw. Ayaw mong iskwela kay atong tagbuon inyong papa. Itando mi ni mama og nitubag si ate nga naraba ko'y ibaligya na 100 score ni papa. 5 kabuok ma. Ana si mama nga ugma ihatag na sa papa ni mo ate, mga tulog na ta kay gabi ina. Pagabuntag ni Ana, dali-dali og takang sa sabaw si mama. Namasin nga maabot sa sayong buntag ang among amahan. Apanway papa nga nabot. Namahaw na mi og diin man nakadeside si mama na subayon sa gitrabuan si papa. Basin wala lang napahibalo si mama unsay lakaw niya or extended baka siya ato. Nabot na mi sa gitrabuan sa kong papa panlakip sila na tingala nga nung wala pa mong papa. Wala na ako nahibaluan ang maong panagistorya sa kong mama og sa katrabaho sa kong papa kay nabilin rami sa kantin. Pero makita na ko ang kabalaka sa dagway sa kong inahan nga di masabtan. Gipangutana sa kong kuya si mama. Nga ma, anong wala pa si papa? Nitubag si mama nga basin unya or karonaan na to imong papa sa balay. Tala na, manguli na ta kay ingon nila basin wa kasakay gahapon sa last trip. Namasin mi nga unta na ay papa nagpaabot sa balay iniguli na mo. Dol na may sumong balay apan walay sapatos sa gawas. Iabrihan ni ate ang portahan apan nakalak kini. Bot pa sabot, wala si papa. Ingon si mama manghinlo na ta kay basin unyang udto or hapon pa imong papa. Basin nadugay to kay gipalitan mog toys, daan, usa muli si papa. Nagyaiya mi og trabaho, nanghinlo sa balay kay para unya ipanghambog namo ni papa nga wa mi nagpasaway ni mama o gaan mig rewards. Dayon hapon na, ikuyog ming mama magmerkado para lutuon pa ni hapon. Namasin gihapon nga maabot si papa. Luto ng sudan, naka-prepare na ang tanan. Si papa na lang ang kulang. Ready na ang tanan. Ready na sad si ate para ipakita iyang perfect score og mailisan og kwarta ni papa. Si kuya gadula og bula. Niya ako naglantaw sa gawas na agiana ni papa, namasin niya si papa na ang maabot. Apan nilapas na alas 8 sa gabi eh, pero walay papa nga niyapot. Nangaon na mi nga nagsubo. Tagag pangutana nga nga nung wala pa kauli si papa. Makita na ako ang nawong sa kong mama nga di masabtan. Nawong nga kahadlok o kabalaka. Pero kalma kay si mama sa pagpasabot sa mua. Ngayon siya nga, ulan guro ron sa pikas lungsod kay medyo dool og bukid adto. Basin way ni biyahe ang bus. Mauwa ka sa kayo yung papa? Pabuton lang nato yung papa ugma mga anak ha? Or kundili apasa na to si papa ugma siyahang giworkan. Nalipa mi pagadungog kay musakay mi og bus. Tanaw na mo maglaglaag mi. Pagagabi ana samtang nangatulog mi, nikalit laghilak si mama. Natingala mi kay nibakod siya nga naghilak pag-ayo kusog. Giabrihan niyang portahan niya isyagit ang pangalan sa kong papa. Ato na time kadlawon na og ulan-ulan. Mayon akong mama nga, Ralph, asa ka? Giabrihan na nakong portahan. Asa ka? Ali na, sulod na sa balay. Tubaga ko Ralph kung asa ka. Mauna ang gipangsampit sa kong mama nga nagtulo iyang mga luha. Nanghilak ming tanan kay nihilak si mama og may silingan ni adto sa mubalay og naunsa mo mama.
Nihibuloan na mo nga si mama nagdamgo bahin sa akong papa. Na ako no akong papa sa gawas sa balay na mo. Napandi siya kasulod sa mong balay kay nakalak. Kanya nakita sa akong mama sa iyang damgo nga basa kay si papa sa ulan. Ginasangpit niya pag-ayo ang pangalan sa akong mama nga Abrihi Kulin. Dili ko kasulod. Nga naghila akong papa. Motong nakamata akong mama. Ato nga time gaulan sad sama sa nakita sa damgo sa akong mama. So mga alas tres dito sa kadlawon, nakamata akong mama bahin sa iyang damgo nga nagsampit among amahan sa iyang pangalan og nagpangayo og tabang. Narakono siya sa palibot sa mong balay. Naghilak og nagtuyok-tuyo kay di siya kasulod sa mong balay. Gilibot ni mama ang balay apan ulay papa nga nakita. Nagkagubot mi kay perting syagit ni mama. Gipasiga na mo tanan ang suga sa gawas sa panwalay papa nga nakita. Naisilingan na mo nga ni mata o gisusi nga naunsa mo mama. Nakadeside si mama nga tuo niya sa opisina basi na sa opisina among papa. Gikuyugan siya sa among silingan. Dali-dali silag lakaw niya niingon si mama sa kong ate. Arnie, pagtakang og kape basinain yung papa sa opisina, pasigaan ninyo ang suga sa gawas kay apaso na ako inyong papa. Din man niya naginit og tubig si ate, niya ako nagpukong sa portahan, naglantaw sa dalan. Namasin nga si papa na ang muabot. Kanagaling na ay nagpaingon nga mutindog kung kalit basin si papa ni. Pero wala. Walay papa nga niabot. Nagbukal lang takori o nagtimpla si ate o gatas para among imnon samtang nagpaabot nilang mama. Niya ang among ero, sigig paghot, gatubang sa muportahan. Then kaming duwa sa kong kuya nga naglingkod. Gidaol ni kuya among ero aron mahilom apan nagpaghot jud siya, gatubang sa muportahan kung diin kami naglingkod duha sa kong ate. Ningon si kuya, ngati, basin ganahan siya gatas, mao na maghot. Ningon sa si ate nga tagae basin giuhaw. Nagkuha og bowl si kuya para sa among ero, apan wa niya panumbalinga. Ningon si ate nga pagkuhag bahaw ari, butang igsudaan basin gigutom, mangmata o niya atong silingan makasabanta. Og nikuha si kuya, gibutang sa bowl og sa makaduhawa kini panumbalinga sa among ero. Gikuha ni kuya ang ero o gidala sa sulod sa balay kung diin kami naglingkod. Natingala mi kay ang ero naghangad tapad sa kong ate. Sa my right side nagpaghot siya nga dili isog. Naglingkod ang ero og sige siyang paghot nga naghangad. Nihangad si ate sa atop o kinsay iyang giusig apan wala mi makita. Hayag na og wa dya po ipapanganabot. Nahubas ng ininit sa takoray sa sigi og bukal apanwa gihapon si papa ni abot. Taod-taod naabot ang mong inahan nga pula kayo ang mga mata. Ningon si mama nga wa kuno sa opisina si papa kay naa may guard adto og wa jud bisan anino ni papa ang nakita. Dali-dali og ilis si mama kay subayo niya sa terminal og nakasakay ba ang mong amahan sa last trip. Kay ingon sa kauban sa trabaho ni papa na kay exit ko na akong papa sa iyahang gitrabahoan og nagdali-dali og uli at umiaging adlaw kay nagpromise siya sa mong inahan nga 2 days ra siya og muli siya inig panihapon. Nahinami ni mama ang mga driver sa bus gipakita sa picture sa mga mahan apan lakip sila wala kakita. O nakabantay man lang nga nakasakay silag pasahero sama sa hulagway sa mga mahan. Nayusa akong doktor nga nakamatikod sa lagway sa kumahan og niingon siya nga last day nakit-an ko niya ang maong lalaki nga nagdalag backpack og gisaysay niya ang maong gisot ni papa. Hasta bag og niingon si mama nga maoto ang mong amahan. Nahabilin mi sa balay og naaray silingan nga naay nagbantay na mo while ako mama muadto sa mga lugar na gitrabahoan ni papa. Ingon siya sa moa nga mga anak, mula ka ko ron, susiho na ako inyong amahan. Di mo magpabuya ka? Linya ni mama samtang nagtuloy ang mga luha. Gitubag na ko si mama nga ma. Ngano naghilak man ka kung imorang kuhaon si papa? Bugat ang Monica, mong di makadaog si papa?
Nito bag si mama, nga nihilak rako, kay giminga ako sa iyong papa. Sige na, kay muli rako ha, pag makita na ako inyong amahan, pag binutan mo dire. O gihalukan ko sa agtang sa akong inahan, lakip akong duha ka mga isuon. Nabot na si mama sa mga lugar. Nauta na siya, og asa dapit na lugar na kitaan sa konduktor among papa. Yadto nilang mama, kauban ang matuod na mong silingan sa mong lugar o nangutana sa mga namuyo diadto. Apan gitubag sila sa mga tao nga kuno na ay gipatay ato ni aging adlaw o wala nila maklaro ang maong panagway. Usara sigurado si mama, ang maong gipatay gasuot og jacket og pantalon sama sa ginasuot ni papa. Nangurog si mama sa maong balita ang ilang nibawan. Nidool sila sa police station og nangutana kung kinsa katong tao ang gipatay. Base sa sigon sa police, gitulis kuno ang mga lalaki o giluba sa makadagan na higayon sa iyang lawas o gilabay sa suba. Gusto makita ni mama ang mga patay na lawas apan ibalibad ang mga police kay kuno, gilubong na. Og duha kaadlaw na ang nilabay apan way ni claim sa mga patay na lawas. Og walay identification card kay lagi ang pitaka sa mga lalaki gikuha sa mga tulisan. Nakadeside ang maong taga-porinarya na ilubong na lang kiniog ibilin ang maong karsunes og sapatos sa maong patay lawas para ma-identify kung naay mag-claim. Nahugno ang kalibutan sa kong mama samtang gihatag sa iya ang maong karsunes, sapatos. Ipaklaro kung mao ba tong gamit sa mga mahan. Apan kang Papa Jod ang maong karsunes. Ang brand sa karsunes, lakip na ang color. Mas nahugno pa si mama samtang naistorya ang maong polis nga kuno. Mrs. Unahan sa patayang lawas na among nakaplagan, nakita na mo ang usa ka manika nga naglutaw-lutaw. Og diin man ni siyagit sa paghila ka mong mama. Ningon na nakatrabaho ni Papa sa mga lugar, nagdalay-dali kunog uli ang mga amahan aron makaapas sa mga last trip. Ningon ang nakatrabaho ni Papa sa mga lugar nga nagdalay-dali kunog uli ang mga amahan aron makaapas sa mga last trip. Kay lagi wa may habal-habal, gi-hike ra kini sa mga amahan paingon sa mga highway. Ginan ko na siya nga pre, paabot lang na ihabal-habal mo agi. Ngiob na dira, ubos kay na ay tulay, wa kayo'y balay apan gitubag siya sa mong papa. Nga okay ra pre, di man guro ko hilabtan o wa kay sala. Isa pa, akong asawa o mga anak, magpaabot sa akong pagbalik. Medyo gimingaw na sad ko sa akong iduha kagabi, nawa na ako sila nakauban. Og mauna ang last nga mensahe ni Papa. Gibalak ni Mama nga kaluto ng maong patang ilawas aron makita niya. Ani nga time denial na si Mama. Di siya motuo kundi makita ang maong patang ilawas, di niya madawat ang kamotoran. Apan ibalibad ang mayor sa lungsod kay kuno, dili pwede og labag sa balaod ang pagkalot sa patang ilawas. Kay kuno nabaho na kini og makaapekto sa kalawasan sa mga tao nga nakapalibot. Din man ulit si mama nga luhaan, dala ang manika og nakarto na ebidensya nga kampapa katong maong gamit. Hapon pa lang nag-prepare me para panihapon. Itabangan na mo ang silingan na mo sa pagluto. Para sa panihapon, kay nakadawat og mensahe mo silingan niya kuno, mauli na karong hapon ang mong mama. Excited min tanan, abi na mong kuyog na ni mama si papa og dala na ang manika nga gi-promise ni papa nako. Nanami sa gawa sa portahan nagpaabot. Naghuot mi sa portahan aron kung kinsa makita og una, managan mi og tagbo na mo among mama og papa. Nakita na mo among inahan, bit-bit ang usa karton nagigakos-gakos niya. Pero hinay kayo makalakaw si mama nga mura bag na siya gibati. Sa likod ang musilingan nga bit-bit ang maong manika. Imbis mo dagan may para tagbon si mama, wala ni isa na mo ang nitagbo ni mama. Mura lamig na siya o natingala kay magulanon kay si mama nga gihapyod ang maong karton. Naglantaw-lantaw ko sa loyo nilang mama na masin nga si papa na ang musunod o buto apan wala. Wala ipapa nga nipakita. Asa si papa ma? Nga nung wala pa siya hantod karon.
Nagluha akong ate ani sa pagistorya. Akong kuya ni talikod while ako nagtutok sa moong manika. Nakita ni mama nga nagprepare na mig panihapon sa lamisa o yun siya. Nakuhaan ng usa ka plato sa lamisa kay di na kauli ang papa ninyo. Di na ta magpaabot, inig panihapon kay wa na siya. Nga naman, asa dai si papa ma? Dili lagi ka mo ingon og asa siya ma? Ingon si kuya. Basta, sa karon di na ta magpaabot sa inyong amahan. Di na siya mobalik pa mga anak. Nanghila kong maayo among inahan, akong ate ni ato sa kwarto. Nanghilak hasta akong kuya naghilak. Nidool ko ni ante na silingan na mo. Ante, si papa nagpalit ana na manika no? Dala smile. Ingon manggod siya nga palitan ko niya mauli siya. Pero wa paligya kong papat eh. Yalo ka narako sa muslingan o gihatag ang manika sa kuha. Ang niyon siya nga, kung mingawon ka sa mong papa, gaksa lang ning Monica langga. Nyanihilak siya samtang gigakos ko niya. Gitabang among inahan sa sigigilak, samtang gisaysay niya sa muslingan ang naitabo. Nabugnaw ang tanang sudaan sa lamisa kay sila kuya, ate o mama, wala ni kaon. Gitambagan sa mga silingan ako inahan, nga magmalig-on para naman tulo. Tama na ra sa pagtando among inahan. Akong ate nakatulog ni hila kasa si kuya apan ako nalingaw ko sa manika na dako nga akong gigakos-gakos. Nakita na ko si mama sa sala o istoryahan niya ang mga hulagway ni papa. Ralph, huwag naminaw palang ka na ako nga di kamuad to siguro buhi pa kakaroon. Masaon man ako ning atong mga anak Ralph. Masaon ako pagbuhi nila. Nasa may ugma na mo kung wala ka. Saon ako pagmata sa matagadlaw nga wala ka sa mong kiliran? O saon ako paingon nila nga di nakamakita nila hantod sa hantod Ralph? Maluoy ka Ginoo, buhi at tao na kumbana. Ginoo ko og unta di ikaw tong nakalubong. Di nako ni kaya Ralph. Di na ako masabtan ang history ni mama kay puros na lang hila ka kumadungog. Og sa gawas sa mong balay nagsigig usig ang mong hero. Nakamatami kay na silingan o ka-workmates ni papa nga nangabot na inihatag o ginabang para masiminto ang iyang lumnganan. Financial o nagpaabot o kagool. I-contact ni mama ang kaliwat ni papa o sila ang nagpahilo na sa tanan. Nabilin ramin tulo sa balay kay kaoban among silingan. Niya paghuman, ka-istorya kong mama o maigsoon sa kong papa kung di kaya sa kong mama o buhi na mo, pwede minila kuhaon. Apan iso ganito ba kong minahan nga kaya ko nun niya ming buhion? Og diin man nang uli na ang kaliwat sa kumahan. Waasa di bawi og kinsa nagpatay sa akong amahan kay laging niob ang mga lugar og walay testigo sa panghitabo. Nagmatamig sayo kay muskwela akong ate og kuya. Hilom kay mi samtang galingkod sa lamisa. Ubag yapon kay ang mata ni mama apan kalma ra kayo ni si mama sa pag-istorya bisan makita ni mo nga nasakitan og naguol kayo mo mama. Nag-study ra mo yang og ate? Murag naada mo exam. Pag ma-perfect ninyo gaanta mo og rewards sama sa rewards sa inyong papa. Basta magtarong ra og eskwela ha? Nag-istorya ko mama samtang gadoko. Di pa miniya kayang lantawon. Itubag ko ni mama nga, ma, 5 lagi ni kaplato. Mabot si papa? O pa ko kahuman o istorya, gikosi na ko ni ate yung nihila ko. Ipasabot ni mama nga samtang gausap siya, inyong papa di na ta magpaabot niya ha. Labi na inig pa ni hapon. Wala na siya. Tuwa na siya sa langit. Pero si papa, perme magbantay na to mga anak. Kung mingawon mo ni papa ninyo, taghan mag-picture si papa. Lantawon lang ninyo siya. Kung lantawon ako sa picture si papa, mang, mawala ang mong kamingaw? Or mabot ba siya? Nitubag si ate nga naghilak. Gimingaw na ko ni papa, mang. Gusto na ako mauli siya para ihatod niya sa school. Gimingaw na ko ni papa, mang. Gusto na ako mauli siya para ihatod ko niya sa school. Wa nitubag si mama, naghagulgol ra siya og hilak sa may lamesa.
nidagan mga pila ka semana o bulan, nahurot na ang financial nga gihatag. Nakabaligian og washing machine si mama o guban pang appliances aron makapalit lagbugas, masudanon o galawan sa akong ate o kuya. Nasa private school ga eskwela akong ate o kuya. Niya siya ang maghatod nila kay wa may pang monthly sa school bus. Di na siya makaluto kay way kapital. Uga na siya'y time ka nag-school kog sugot. May man to sa una niya kay naay assistant. May man to sa una naa siya'y assistant nga si Papa. Si Papa mag-atiman na mo para school niya maghinlo pod akong Papa aron di maistorbo si Mama siyang gibuhat o mag-concentrate lang sa pagluto. Apan karon solo ni Mama ang tanan. Naglisod nami, wala may TV, wala may appliances, suga na lang ang nagpabilin. Si Mama ani nga time nag-apply siya og kusinera og usa ka ospital sa kantin. Apan ma-short yapon si Mama. Sa una mga silingan ang mananaw TV sa moa. Karon kami na ang mananaw sa ilang TV. Sa una puros dayag ang mamadungog sa muslingan. Karon puros kaluoy ilang masampit ining magkitaan me nila nga naglaroy-laroy sa karsada. Kung asay TV dito may magpundo, niya magpaabot rami ni Mama nga mahatan pagkaon agikan sa trabaho. Inigagabi, ana, nanay dala akong Mama nga sudan, ingon siya nga mga sobra kuno to sa mga customer nga waka na. Malipay na kayo, mi ana, pero pitos na jud kayo among sitwasyon. O sa katuig ming gibuhi ni Mama na lisod kayo iyang kahimtang. O sa kagabi, ana, samtang gapaabot may sa mong inahan, naay ko yung mong Mama nga o sa kalalaki nga murag magulang pa kayo sa mong inahan. Natingala kong ate o gipailaila siya sa amo nga mag-angkol daw niya. O gikan ato, magabii mo ato ang mong lalaki nga may masita sa among inahan. O nakabalo na lang may nga kaslunon sa pag-usab ang among Mama. Medyo nalipay po may kikwartahan ang mong lalaki nga mabisita sa balay magdala og daghan nga mga pagkaon. Pero mero di mo sugot si ate kay di siya gusto nga maminyo si Mama. Apan gipasabot ni Mama kay kuno kung asa siya tua kuno may tulo. Ikasal na ko Mama, bongga ilang kasal. Sa syudad gikasal og nakabalo na lang mi nga dalon mi sa lugar sa lalaki og naa siya sa bukid ng puyo. Nakaibalo ang pamilya sa akong Papa o gusto nila nga ang balay di kuno ibaligya sa mong inahan kay para kuno namong tulo og wa nay labot ang mong inahan. Og diin man gipuy-an kadto sa kaliwat sa akong Papa. 27 pa ang edad ni Mama samtang siya nabalo. 28 na siya og ang iyahang nabana kay 47 years old usa sad kabalo. Nanay apo ang mong lalaki na minyo na uban niya anak og na siya'y kamanghuran nag edad og 13 anyos nga magulang sa akong magulang og 1 year. Pag-abot na mo, nagpaihaw og baboy ang among stepfather para i-welcome mi silang balay. Nindot ilang balay, nasa bukid, apanaa tanang appliances nila. Nakita na ko anak sa among stepfather na siya'y manika ang nagidala-dala pero nagmugot ihang panagway samtang galantaw sa mo. Ipansin ko niyag, hayate, with pinasmile pero gidadma ko niya o gisipatan. Gawiran ko sa kamot sa kong ating hugot kayo. Ningon akong ate nga, ga, di ka magpataka og pansin labi na karon wa siya ni-response nimo. Nitabago kay ate nga, ingon man si teacher dapat friendly ate. Lagi ga, pero kung tanaw nimo wa sa mood, ayaw ka pagpansin paghilom lang. Okay na? Nakasabot ka ni ate ga. Pagabuntag ni ana, pamahaw, gipa bakod ming Mama kay mamahaw sayo. Gitapok may sa usa ka dakong lamisa niya gistorya among stepfather. Muna akong anak na si Angela, Jel, kini si Lexi, Larny o si Lucas. Gikan karon usa na ta sa balay. Huwag dapat mo tabang sa trabahoon sa balay ha. Huwag di managaway. Itando ming tulo samtang iyang anak ni Smile nga plastikayo.
Abinamo nga naa nami sa mayong kamot ug nakahawas mi sa kalisod sa syudad apan mali day mi. Magsugod pa diay ang kalbaryo sa among kinabuhi. Naglantaw og TV ang anak sa akong uncle ni anami sa balkonahe. Niili-ili ko sa bintana while galantaw sa TV kay siya man naglantaw sa sala. Ikalit niya isarado ang bintana, niya gitangtang ang kortina para di na ako makita. Kay lagi cartoons man niyang gilantaw, nisulod ko kay abri ang portahan o nilingkod sa bangko. Dali-dali niya patay ang TV kay gihawiran niya remote. Nilantaw ko niya na tingala, nga nung gipatay niya. Nismile ko pag-istorya. Di nakaganahan malantaw, Tichel? Gitubag ko niya nga dili. Kay naay badyaw og sampid niya naglantaw sa mong TV. Kinsa giingon nimo nga pwede ka molingkod sa mong bangko nga kutson. Nihila ko kay gisigaan ko sa mata niya, niya isog kay siya sa kong pananaw. Nidool ko nilang mama og ati sa kusina samtang naghilak. Mama, bad man si Ate Angel, giaway ko niya. Gitubag ko ni mama giunsa day kaniaga, niya nikalit og tubag si Angela. Wana ko unsa amang gudante, palahilak lagi na siya ay, niya dala pinasipat siya nga nagutubang sa kumama. Ah, okay Jel, baby pamanggo ni siya mong dali ramuhilak, matod pa ni mama. Wagin siya na ngayon og sorry, wamansa na nung baling si mama. Gipasabot sa mga ni mama nga di lang daw mi modol ni Angela aron walay gubot og basin gisapot siya ato nga time. Nitando ramay sa mong mama. Paniyod to ana samtang kaon mi og kami na lang upat ang nabilin sa lamisa ni kalit lag istorya si Angela. Nga tarungan niyo guhugas ang plato ha kay di mo ka-afford kumabuak na. Nagdukor akong ate og kuya samtang ako ala siyang gitutukan na hibong anong ni kalit siya kasuko na mo. Nagkuha si ate og jackstone para untay approach si Angela nga magdula sila og magsuod unta apan gitubag siya. Nga makigdula ka nako? Kay nga no, friends day ta? Nya pinabundak sa tiil nga nisulod diretso siyang kwarto. Kami lang doon ni ate nagdula sa sala og jackstone. Kami ra ang nabilin sa balay kanalakaw silang mama og uncle na malit og sudanon. Apan sa mopay pagsugod na mo, ni kalito gawas si Angela niya gitumban akong kamot sa isa niya katil. Nisyagit ko sa kasakit o gitukulod ni ate si Angela kay dugay kay niya gikuha ayang tiil sa mga tudlo. Nakita goro ni Angela nga nagpaingon niya ang papa o akong mama niya nisyagit siya kusog o gwa ni bakod. Dali-dali og daga niya ang papa, bit-bit ang mga gipamalit nila o gialsa si Angela. Kinsay gatuklod sa kong anak. Og mapiang si Angela makabalo mo mohilot. Nitubag si mama nga, huwag guro tuyo adyon, kay kabalo na kag mga bata. Hala, pitula na imong mga anak, di maayon ni nga magpasakitay sila sulod sa akong panimalay. Bag-o pagali dari hawod na. Di dyan na pwede sakwalin. Iguyon mi ni mama sa kwarto. Nitugaan si ate sa tinuod niya naitabo pero nitubag si mama og nagpulay ang mga mata. Ingon ako ninyo nga di mo moduol niya o di makigustorya. Ayaw pansin na, unsa may mali kung magpuyo lang mo o maminaw mo na ko. Igo ra sa paghilak si ate. Gilantaw ni mama ako mga tudlo o perting pagpula o dahing gitayhop ni mama. Di ra sakit palangga? Magkuha kog ayos na ibutang sa imong kamot ha? Na ako'y lollipop o, kauna samtang magkuha kog ayos. Pero nakita na ako nga nitulo ang luha ni mama. Gikan sa nangitabo, di nami mo dool ni Angela. Nalami permi sa balkonahe, niya mo tabang ni mama nga malaba, og manghinlo. Si Angela layo, jud kayo siya buot na mo, pero gipasagdan ra na mo. Usasad kabulan nga naarami sa balay, apan ni kalit lagingon among uncle, nga dapat daw mo tabang mi sa trabahoon sa bukid. Isugot si mama, buntag ni Ana, gidalami ni Uncle June sa bukiran kay pagunahon ko nume adto, daladala na mo ang guna. Ningon ko ni Uncle, Uncle June, dili ganahan maguna si Auntie Angela? Kami religi. Yan ni kalit, ugtubaga ko Uncle.
Nganong pagunahon man ako akong anak nga anak man ako to. Gikusi nasad ko ni ate para magilom ko. Kaming tulog gibati og kahadlok sa tubag sa mong uncle kay nigawas siyang tinuod na batasan og wa mi nagdahom ngayong ato iyahan tubag. O dere mo manguna. Kabalo naman mo unsaon paggamit sa guna, di ba? Nahala, sugdi na ninyo kay muli ko sa balay. Gitanaw na mo ang balanghuyan. Dako kaayo nahawa niya daghan kayog tunok ang maong balanghuyan. Sa permero medyo ga-enjoy pa mi apan gibati mi kakapoy. Ugwa na dugay nasamad na ko sa kuntudlo sa guna. Pero tinokong hila kung ningon si ating mamauli na mi samtang ako gahilak sa dalan paingon sa balay sa angkol. Gitagbo mi ni mama o gihawiran ang maong samad dali-daliguga sa tubig ni mama na akong kamot kay napuno kani sa yuta. Akong kuyan lingkod sa sala samtang galantaw sa TV. Ang akong ate naasa kong tapad. Nadungog na mo nga nagyayo si Uncle June. Oh, namalay ka daridong. Galing ko niya ilanto-lanto og TV. Di ba ingon ko nga mangguna mo? Kasayo gud ninyo nga niuli. Ito bag si mama nga naa sa kusina. Nasamad si Lex si John sa guna. Wala tao ni sila nanad. Ito bag si Uncle nga, wananad? Mabitang gidala ko na sila sa bukid aron maanad. Nga naman po dahi nga sagbot man ang gunahon o nga nung tudlo imong giguna. Base nagdula-dula rumod to ha? Itubag po si ate nga, wala man angkol, bisan subayon ni mo adto na may agi. Nanguli lang may kaya ako manghod nagsigigila kay sakit ko no kayo. Namasin lang may nga matambalan niyang samad. Naniod to may ogabi na mo nga ugma na sad may mangguna kay init kayo. Pero niingon si angkol nga mamalik ko na may adto sa mong gunahan. Samtang nag-hike may sa mong bukid, sa akong angkol niingon ko ni ate nga, ate, init kayo, nindot kayo matulog. Iyon si ate nga tulog lang sa balanghuyan ga. Na may dahon sa saging, hanigan lang ka na mo ha, para makatulog ka. Mga alas tres ni Ana, niingon si kuya nga uhaw kuno o manguli na may kamuinom og tubig. Kunya dako na sad agi silang ate o kuya sa pangguna. Napami sa dool sa balay apan gisyagitan mo ni uncle nga no kuno nanguli may nga alas tres pasapon. Nitubag si ate nga gihaw mi og tubig pero imbis maloy siya namo, nasuko pa hinoon kay kuno bugo kay mi nga wa nagbalon og tubig og among gihike dako na kuno untaw gagi. Gitagaan mi ni mama og tubig niya giputos niya sa cellophane ang baso og dunay pan kanunon kuno namo pagabot. Namalik mi uguna, nang hupaw si ate samtang gihike mi. Ana si kuya nga, o siguro ni uli lang atong panihapon si Papa, siguro di ita maabot ari sa bukid manguna aning libonte. Pugunta, happy ta kauban si Papa. Ito bag si ate nga, happy man gihapon ta kay kauban nato si Mama, kulang lang kay wa si Papa. Nakita na ko si ate nga nihila og nagsugod ng panguna. Nang uli may mga 4:30 na sa hapon niya nakita na mo si Angela nga naglantaw og TV. O amin ni tanaw sa TV kay Shermie iaharam palungon. Naminaw ramin niya naglantaw sa mga bata nga nagdula at tubangan sa balay. Buntag ni Ana, gilbalo na may ugtubig aron way kasaba og di mi manguli para muinom. Mga 11 a.m. nang uli na mi kagibati na may kagutom apan kasaba ang gitagbo na mo. Kay kuno, kaon ra among gimantayan nga sayo pa kaayo para manguli og maniudto. Namalik mi og bukid og naglingkod-lingkod lamang kay wa na manggoy lami trabaho. Basta gutom ka. Wa na kay kusog. Sukad ato na panghitabo, nakabalo na mi nga nang manguha og prutas para mawala ang kagutom sa mga tiyan. Pagutom mi, manguha mig bayabas, santol, mangga, og dili ting prutas, butong among madali or buwa sa lubi. Nakamaon na mi nga mukatkat ang ate sa mga kahoy kalagi, wa na mi nagpundo sa balay, muuli lang kumukaon. Hapon ni Ana, akong kuya giimbitar siya ang mga amigo na magdula og basketball. Kumana na siya og trabaho, lakip na ang pagtugway o mga hayop, baka, kabaw, kabayo, kanding, niya kami nanabang sa mong mama para sa panihapon. Alas 6 na, manihapon na mi.
Apan among kuya, wapakauli. Dali-dali og sira suportahan si Angkol ay kuno, di na kuno pasudlon ang naglaag. Taw-taw na noktok si kuya, gisampit niya ang pangalan ni mama apila si ate og ako kay kuno mosulod siya. Apan iyon si Angkol nga di kuno pasudlon kay nganong galaag. Og kinsa kuno ang mga abri suportahan apil matulog sa gawas. Wani isa na mo ang ni-abri suportahan. Gilantaw na kay si kuya nga nasa gawas ng pokong. Naghilak siya kay gusto siya musulod sa balay o gigutom. Ningon si ate ni mama nga, pasudlon na to si Lucas ma, pag matulog na si Angkol. Pero nadungog ni Angkol o nitubag, pasudlon, aron mo dako ang ulo ana. Basin gusto ka nga mutapad sa imong manghod sa gawas, kay abrihan akong portahan. Wanitingog si mama, nangatulog na ang tanan apan kami ni ate na gunahuna sa mong kuya nga nasa gawas. Gitsahan na mo si kuya og habol kay nakita na mo nagitugnaw siya og ilamo. Nasa gipoto si ate na kanon o isda sa mga silupin og ikaw ni kuya. Pagabuntag ni ana nakamatami sa banha kay lagi nagyoyaw mong angkol, yahang gipabakod o kuya kay kuno manigway na sa mga hayop. Manamig pamahaw, nalingkod ko sa sala niya Abriman ang TV, gibalhin ako ang channel niya naglantaw og kingkoy. O pa yung sa kaminuto, gilabno ta ni Angela ang mga remote sa ako ang mga kamot, ingon siya nga. Anong gibalhin man ni mo? Imuhan ng TV? Pag maguba ni na kay bayad? Lakaw na, panglakaw na mo sa bukid kay basin gusto ka isumbong tigang papa. Mga sampid ay, patay gutom. Gikuha ko ni ate yung nangadto namin sa bukid. So kadato di nami mo hikap sa tanang appliances nila. Labi na ilang TV kay masuko si Angela. Ingonsad si mama nga maglikay konomi para way gubot og maosad among ginabuhat. Magsugod na ang klase og ang tanan excited na sa maabot nating klase. Namalit silang Angela og sanina, uniform, bags, shoes, notebooks. Bisi ang papa sa pagsukod siya ha sa mga sanina samtang kami naglantaw sa kilid na masin nga na ihatag sa muha. Pero wala. Naghihatag si mama namo, pulo ka notebook, tag-upat si ate sa notebook niya ako, duha ka notebook. Way bagong bag, uniforms, shoes, tanan wala. Nanulubi sa klase nga wa nag-uniform kay lagi wa may uniform. Wasad may palite sa mong angkol. Ngayon ni mama nga magpaabot lang daw may maka-uniform ra. Amo ba gigamit katong bag namo sa syudad? Nga salamat na lang dili paguba. Si mama ni ingon ni Angela kung pwede pang iyon ang iyahang mga daan o gagmay uniform apan di mo sugot si Angela kay kuno, iyaha kuno tong sanina o di siya gusto ang ihatag sa mua. Nagdrama siya siyang papa o lakip iyang papa ni ingon nga dili pugson si Angela. Higali na lang na ami maayong silingan nga amiga sad sa akong mama nga gihatagan miniyag mga uniforms para sa akong ate o kuya nga mga daan na uniforms si iyahang mga anak o gihatag sa mua. Maura mong balik-balikon o suot. Mang eskwela mi nga way balon, kwarta. Kanagaling usa ka lamisa mi mga aon ipakita sa mua nga hatagan sa mong angkol yang anak o balon na kwarta. Samtang kami naglantaw pero ni piso di siya mahatag na mo. Maana ko ni mama nga, ma, na ko'y balon kwarta? Maingon na si mama nga naay saging ga, dalani. Ibutang si mong bag, inigot mon ka, kauna ha? Pag mahurot ang mga papel, mga ayok mi sa mong mama nga makadungog ang mong angkol, mutubag siyag. Kapaspas yun, mahurot sa iyong papel. Inyuhan ang gikaon? O araba na, gipunit ng kwarta para sa iyong papel. Mayon na lang si mama na mo nga naay mangga o sagingga. Ingna inyong classmate o ganahan silag mangga, pailisan ni mong papel. Nabuhi mi nga yung ani among ginabuhat inig mo eskwela mi, mga prutas na pailisan og papel. Usa ka saging na katan, baylo sa lima kapalid na papel. Usay bayloan sa kwartahan na mo na classmate og piso ang lima kabuok na bayapas. Malipay na kayo ko kay na ako ipalit og eskindi. Nadungog na mo nga boros si mama. O gusto ni angkol nga mubalhin mighigda kay ilang balay tulo ka kwarto, niya kami nagamit sa ikatulo niya kay boros man si mama dito sa kwarto ipahamutang ang bata kong mahimugso.
Sa balay sa kong angkol na ay tapad na usa ka payag o buos. Diri pangista ka mga humay, maayos uban pa. Dito gibalag ni angkol na dito may mga tulog ang katunga sa among payag kaway salog. Kay nay iro nga nagbantay og butangan lang daw kini og salog sa kawayan para mohigdaan. Nagkadugay, nagkalain ang trato sa mo angkol. Sa una, usa may kaldiro. Karon lahi na among kaldiro. Mais, bugas, among gikaon. Samtang sila kay bugas umay. Kung ilang sudaan kay karne o isda na bariles, ang amua permi isda sa lupoy, nadaghan kayog himbis, ubulad na lupoy. Ang masakit pa o saramig lamisa, makita na mo ilang sudaan. Pasalamat na lang po mi kay usahay pretuhan man sa among inahan, lami ersad kayo. Inigkabuntag, magata sila nga naay paris nga pan. Niya mo aroma na katong nakapakete. Lami araman po siya niya parisa na mo sa bahaw, busog na kay mi. Makita na mo sila nga naginom sa gatas o gakit-kit sa init na pan pero kami naghigop o aroma na may bahaw sa ilalom sa baso. Usahay matukan pa ko kay naay ng lutaw na aroma. Si mama di siya mutipo na mo sa lamisa, magpakabisi siya sa kusina niya tatood na siya'y isulod sa kumbulsa. Iyang pan nawa ka na o gihatag sa kuha. Nahuman na ang panday sa mong paya o namalhin na kami. Dito ragihapon mi nangaon sa dakong balay apan sa payag mi matulog. Mag-study, gamit ang usa kasuga kay lagi wa man gibutangan o kuryente ang mong payag. O niya ngit-ngit o daghang lamok. Pero meron na mong higda kay sakit ang mong likod kay lagi kawayan o banig ang mong gamit. O niya murag pirmi gitayhop ang mong likod kay lusot-lusot ang hangin sa salot. Sa among uluhan, naiiro. Nangatulog mong safe rasad mi. Nagkadugay na anad na mi sa among kahimtang. Nagkinahine na sa migdawad sa among kapalaran. Nga dili tanang panahon, pirmi ka magmalipayon. Igo riday mi gipatilaw sa Ginoo kung unsa kanindot nga naiamahan na magpangga na mo. Kung unsa kalami sa pamati na kumpleto ang mga pamilya. Nga gibawi rasad sa Ginoo ang mga amahan. Sa among atop, gibutang na mo ang picture ni Papa para inigmata na mo or katulog na asya magbantay na mo o kung mingawon mi o bation sa kahadlok tungod kay ngit-ngit sa payag, lantawon lang na mo sa atop si Papa. Malipay na kay mi makita na mo si Papa bisan sa ngit-ngit kayo. Isigutan yapon na mo siya o sa may mga tulog para di may kalimot niya o magpabili ng ihang memory sa mong kasing-kasing. Niabot ang panahon niya nagbagyo o naarami sa payag, kusog ang kilat o dalugdog. Nakamatami sa kakusog sa ulan pero mas nibakod mi kay naay tulo ang mong higdaan. Ang payag sa mong angkol kay katunga sin o katunga nipa. Gisiguro lang niya ang mais o gumay niya nga di mabasa, maong naay sin o among higdaanan mo to'y tulganan sa ero na nagbantay sa payag. Nang gawas mi sa payag, din nanoktok sa balay. Gitawag na mo ang pangalan ni mama. Namasin nga iyaming abrihan kay nagtulo ang payag. Pero si Angie lang niabre sa bintana. Nakita na mo na naglantaw po siya TV. Pero gipapahawa mi niya kay kuno natulog na iyang papa. Among gina niya nga tulo sa payag apan mo siya nanumbaling. Nadungog na mo ang tiyog ni angkol ang nasuko siya na mo kay nga nung gamata pa mi. Gibuga mi niya nga matulog na kuno kay naay gunahon pa ugma. Nang uli ming basa sa bayag, higali na lang kay ang sa unahan way tulo kay naay sin nagpalipot. Nagdasok mi ni kuya og ate aron di mi masalibuhan. Nakatulog mi nga murag ng lingkod among porma. Pagkaugma niya na, gisumbong na mo ni mama ang nitabo og niingon ra siya nga ipaayo ni angkol lang ato para way tulo. Dahil sa kadlaw ni Ana, nihangyo ako magulang ni Angela na muhulam og sanina kay apil siya sa contest sa school og wa siya'y suton. Apan yutubag siya ni Angela nga, nganong pa-hormone mantika, araw ng jod makabalo sila nga nag-ilis-ilis tag sanina? Yahay kay ka. Ningon si mama nga, basi na kay mga sanina na gamay lang ni Mujel, ipahulam ni Arnie, ioli raniya unya mahuman. Mamugos sa ligimot eh. Ingon ko nga di pwede. Di ko te.
lisod sabton arni. Nga naman sa nag-apil-apil siya nga way suoton. Nya ni diretso siya sulod sa iyang room. Higali na lang na ay maistara nga nitabang sa kong ate og nakapil siya sa presentation niya. Hapon ana samtang nabot ko sa school, pag-abrin ako sa ref na iusa ka plato nga na ay cake. Og lagi kay dugay na nga wako katilaw og cake ni kuha kog usa ka kutsara, nya dali-dali kog inom og tubig. Wapa ko na human og inom sa kong tubig na abot si Angela. Nakita niya nga na ay icing sa kong baba og isagpa ako niya dayan. Kay gikaon kuno nako ang iyang cake. Ningon ko niya nga, Ate Jel, nitilaw ra ko sa cake sa ref. Usara ko tsarate. Nya naghila ko tungod sa kasakit sa kong nawong sa pagsagpa niya. Apan isamot siya kasuko o gibunlot akong buhok kay kuno nitubag ko niya. Gibadlong siya sa kumagulang o iyang gibuyan ang akong buhok. Dali-dali siya gawa sa binamog nitugan siya siyang papa apan ni adto siya sa payag o gikuha ang among manika nga dako o gigunting ang ulo sa manika. Pero tin akong hilak. Samtang nanggawa sa mga gapas sa manika, gipamunit ni ate ang maong gapas na nahulog sa salog o iyang giingnan si ate Angela nga. Usara ako sara na cake ang gitilaw sa kong mga hodjel. Igutom siya o gusto lang siya mukaon bisag gamay lang dyan. Kay nalimot na siya unsay last sa cake pero gikadalo nimo. Lantawa ang cake sa ref, wa na unsa man unta pero grabe imong gibalos niya. Ipasakitan pa nimo siya. Pasakitan pa nimo siya anang manika niya. Grabe baya niya ng pagpanggaan ng iyang manika kay lagi gika na sa mga mahan. Ug mauna ang last memory nga naa ako manghod sa mga mahan. Kabalo baka nga kanang manika hinatag na sa mong papa para niya usa siya gipatay. Unta kalgun ka sa mong amahan dyan. Wala mo damahan na naabot ang mong uncle o gisagpa at diretso akong ate o miingon nga, maayo kay mong hadlukon akong anak, dari pa dyan sa akong palay na gisgo to patay, o palayasun tika, asa ka po niton. Nidagan si ate sa paya, galuhalo ang emosyon ngayong gibate. Siguro tungod sa mga pulong ni uncle o sa nawong niya nga namula, kay lagi daw kayong palad na nisagpa sa nawong ni ate. Nagilak si ate nga nagdangoy-ngoy niya akong kuya ni gawa sa paya. Ipanulod na akong gapa sa kumanika niya akong giingnan si ate nga, sorry ti Arnie, unta wan ako tilawi ang cake di unta ka makasaba ni uncle. Wala mitubag si ate, nagpadayon lang siya sa paghilak. Nakonsensya ko sa kumagulang, maulaw siya mo tubang na mo kay pula kayo ang usan niya kanoong. Taw-taw na ba itong inahan ay dalang ang pagkaon para parinihapon na mo o gitok-tok niya ang sira. Pero nitubag si ate nga, Mang, sakit kaya kong nawong pagsagpa ni uncle nga halos wa na kubatia ang kagutom. Wala ligi minimo labani ma. Kung buhi punta si papa, siguro di ni nako mabatian ang kasakit. O siguro kung wala ka na minyo pag-usab, di na mo ni magian. Wala man minangandoy unta mga nga lami o kinabuhi, ang amo lang kay basta kuyog lang ka namo. Okay man ta bisan wa si papa. Bisan lisod pero way mo pasakit na mo. Nihila kong may si mama sa pagdungog apan tama na siya sa pagluhom. Nakita ni mama si kuya sa gawas o gihatag ang pagkaon. Nangawin mo ni kuya na murag walay na hitabo pero si ate nakatulog o hinila. Pagabuntag ana, nakita na ko si ate nga naghilak sa school kay istorya yung advisor. Dulon tan ako pero magsugod na mong klase. Sa kunahuna, mangutana ko ni ate sa balay o nga nung nihilak siya. Samtang nahuman na ang panihapo, naghigda-higda na may nga nagtutok sa picture sa mga mahan. Niya Nicolette o istorya mo ate nga. Mubalhin kong puyo. Mag-working student ko sa akong teacher. Dari lang mo. Itubag ko ni ate nga, di na ta magkaubante. Di na ka muli dari sa balay. Dili man, magkakita magyapon ta sa school niya og mingawon mo na ko umadto mo sa babaw. Nara dito ang balay ni teacher unahan sa tindahan. Nara gihapon ko para ninyo, di lang ta magkauban og tulog. Itubag si kuya nga, pero di naligi ka mo puyo dari. Kami na lang ni Lexi ang matulog dari sa payag.
Kami na lang pod ang maguna sa bukid. Kung away na sa lik, siwa na nailaing mulaban pa niya. Nitalikod ako ate yung nihila kaway tingog. Kung gikap ang likod ni ate. Ako siyang ingnan. Ni ate, ayala may biyay dere. Mahalok biya may sa payag kung kami na lang ni kuya dere. Sigog istorya ni papa pero di man siya mutubag sa to. Pero mututo ka siya na ako. Dili ko magpasaway ate. Din ako mudol ni ate Jel. Din ako mukhaon sa pagkaon sa ref. Ayaw lang may biyay de. Mahalo ko dari sa payag o wala na ka. Wala na ko'y ate. Itabo ni ate ang habol siyang nawong. Naghilak lang siya pero wa ni tubag kung biyaan ba miniya dire o dili. Sumoto nga pagkasayong buntag ni Ana, gipo kami sa mong ati Arnie kay aron magpreparar sa klase. Nangutana, judain ko ni ate. Ngete, di na minimobyaan? Okay na kate? Di na sakit imong naong? Ito baga kong ate nga, oo, di lagi tamobyaan. Sige na, bakod na kay Adtuta sa Pikas Balay. Nalipay kay minikuya sa pagdungog. Wa na namo giingnan si mama sa balak unta ni ating amo working student kay aron di siya mabalaka kay boros biya among mama. Tungod sa akong kalipay, nakipagdula ko sa akong classmates niya wa na ko nabantayan ng oras na alas 4:30 na. Sa dool pa lang sa mong balay, makita na nako ang panagway sa akong uncle nga isog kayo. Ngayon siya nga, unsa namang oras sa runday? Nga nung karon pakakauli? Tinguli pa ba di ay isudyante ron? Hayahaya guni mo. Tinisumpay si Angela nga perte ng dula ana pang sa eskwilahan. Wa guro na ni sulod sa klase. Ito bago ni uncle nga ni school man ko Uncle June. Nagdula lang may pagkahuman sa klase pero ni school ko. Na 100 pagali ko sa klase, tawag ang Uncle June. Wa ko'y wrong. Pero gigisi niya sa tubangan nako ang papel nga akong gipakita siya. Nagmingon nga, say labot na ako guwa kay rong sa klase. Masudani mo na, makaoni mo na, og nangguna pa ka dako nakag-agi sa bukid. Kalami jud nimong sagpaon. Mutubag para bajud ka. Bata pa man unta ka. Nilakaw sa sulod si uncle og niabot si ate kay gikan siya nanilhi sa silong. Ihanggi pa munit ang mga papel nang gigisi ni uncle samtang ako gatibi. Ngayon ko nga ati Arnie, ayaw na ilabay ang papel ha kay hatag na ko ng mama. Diba tagaan tag-rewards pag ma-perfect sa klase? Parehas kay papa? Gipahiran ako mga luha niya ni dool ko ni mama. Gidawat rin ni mama ang maong papel niya iya akong kihunghungan. Sudaan lang akong ihatag ni Monya palangga. Ayaw saba nilang ate o kuya ha? Niya ayaw pakita nilang Uncle June o Angela. Then i-smile ko ni mama. Din pagpanihapon na nagpaulahin may kaon, kinanana o may TV. Sige man sa good cook ko si o ni ate kay si Huglantaw sudaan nilang Uncle June o Angela. Magtotok ko nila muhangit. May bugkosay silang sudaan nga duha ka klase. Usahaya tagan mi ni mama pag maulahin may o kaon maong usahay, pili o na mo mukaon o lahi basi na isubra. Gitabo ni mama ang sudaan na hotdog sa ilalom sa akong kanon. Ito nga na ako katulo para ihatag na ako sa duha na ako kamagulang apan wala dawata ni Ate Arnie. Ako ana daw kay na perfect na ko ang test. Tiyod-tiyod niingon si Uncle sugod ugma mahuman mo klase pagdali mo uli kay naay gunahon nagpaabot sa basakan. Di ko gusto nga magdugay mo uli kay naay trabahoon. Igo rami sa pagtando ni Uncle. Kung mga bata abdi kay sila muli kay makatanaw o gasalida sa ilang balay, makadula o labaw sa tanan makapahuay. Pero kami abdik sa mi muli kay naapay gunahon sa pikas uma o bukid sa kong angkol. Magdali-dali mi og trabaho kay inigkabuntag subayo ni Uncle June among agi. Muli mi nga kilom-kilom na kanang galing mag-ilog ang kangit niya tughayak. O bang bata, ganahan o klase pero kami gusto na mo permi ang klase kay maglingkod mi. Makapahuay mi kay uway klase, dito mi sa bukid magpundo. Nakamaon na mi mangguna, manglampas, mamugas, mangani.
Malibog ko sa mga silingan ako. Sila nara sa balay samtang kami inikasabado og Domingo nami sa uman ng guna sa mga tanom sa akong Uncle John. Then usa ka sabado ni Ana, naingon akong Uncle John nga half day ra daw mi magtrabaho kay maay kumbira siyang mama. Unya, mga do daw mi mga alas 11 sa buntag. Gisuot na ko ang pinakanindot na sanina. Nagmedyas ko dayon yung sapatos. Si Ate Sad asa si Kuya mga nindot na sanina mong gisuot kay lagi birthday party. Sa gate pa lang may giabog na mi sa mga igagaw ni Angela. Uy, naligi mo diri. Family reunion mani, di man mo Vera. Kasabot mo reunion? Hala, mga walay ulaw. Angela, naligi sila diri. Gilantaw ranami ni Angela nga mura siyag na tinga nga nung naami siyang lola. Nabot si Uncle yahaming gingnan. Oh, sulod dahin mo kay daghag kugason sa kusina. Pagdali. Gidalami ni Uncle sa kusina nga kundiin daghan kayo mga plato nga wa na hugase o kaldiro. Nadira ang mga sabon o palanggana. Tarungan yung hugasa nga di manimahong sabon. Yan ako kay ate nga. Te, abi na kog party atong atoon. Manghugas sa dalita og plato dere. May pa wala na lang ako gisot akong dress kay mabasa ni asto akong shoes. Sige lang good. Lain man sa dita mag-ilis nga daghan man silag bisita. Sa wayon niya tawa tay tarong sanina. Labahan na lang ako na imo sanina sa balay pag mahugaw ha. Si Kuya giyubo niya ang sapatos ug nagkabo sonahan para hugas og plato. Nay babae nga ni Dool na mo yun siya nga. Nangaw na mo day? Mingon ko nga wala pate. Hala, tagal sa magkuha og sudan og pagkaon ninyo. Nagdala siya pagkaon na mo niya gisaluhan na mo sa kunduha ka magulang. Nami sa luyo sa balay nangaon niya kamilan tulo. Nakita na ko nga nitulo ang mga luha ni ate samtang gahongit siya. Mingon ko nga, ate, hala nga sudan? Nihilak rigi ka. Mitubag siya nga wagaw eh. Gipaak akong tiil sa migas. Nya dali-dali siya tindog. Gitanaw na akong yuta pero way migas sa mong gikanan. Gabi ana, nagdungan mi og pangaon sa lamisa tanan nga nikalitlag tingog si ate nga. Pwede may manimba pag Domingo? Manimba on taming tulo niya human maadumis sa uma. Itubag si uncle nga, manimba? Araw lang jud nga muikyas mo sa trabaho onon aray sa balay o guma. Ugmingon si Angela nga magdula rana sila ato sa simbahan. Ingon si mama nga bisan 1 hour lang jud na anad maguna sila nga sa syudad manimba madomingo. May tubag pag-usab si uncle nga nanad. Nya kay di naman ni syudad o di ilang lugar, sila dapat ang mag-anadere. Naunsa tulo mo kabok akong buhion baya niya magpahayahay ramo? Aw, kung gusto jud niyo yung manimba, lakaw, pero ayaw mo pangaon dere. Niya dali-dali og tindog si Uncle John, giingnan ming Angela nga, makawa mo gana ay, daghan kayo mga request nga akong paparabay gabuhi ninyo. Mga ambisyosa. Nidokora si ate na way tubag-tubag, nagpadayon niya sa mga pagkaon. Galanta ko sa mga bata sa nang gadula silang tugaran. Anak ko ni ate nga gusto ko madula ni late. Anak si ate nga dito lang ta sa uma magdula. Kami ni kuya ay mga kadula. Ngayon lang dari kay makasaban kang Uncle John. Okay ga? Among playground ng uma. Dito may managdula o mahuman may trabaho o inigpahuway malingaw o biyapod ko sa kunduha kamagulang. Bisan lisod ang mong kahimtang. Nikilito ingon si ate kay kuya nga, Lucas, unsay pangandoy ni mo inigkad ako? Tubag si Lucas nga, gusto ko magpuliste, para dakpon ako si Angela pag daog-doogo niya si Lexi. Itubag ko kay kuya nga, niya, pwede na dayon ko mukhaon sa cake sa refya kay mahadlok man si ti Angela ni mo kay pulis na ka. Pusulin mo siya kuya? Tubag siya nga dili oy, mapriso ko kay bad mana. Di na dayon ka kita na ko Lexi. Mubadlong rako sa mga bad manggod. Ikaw at Arnie, unsa ka pag mudako? Gusto ko mahimong attorney niya pangitaon akong gapatay ni Papa. Nahilo mintanan.
Lexi, ikaw, unsa pod kay nigmadako? Gusto ko nga na si Papa unya mamalik ta sa balay nato. Di ko ganahan darite. Kapoy kaayo sa bukid, daghan akong samad sa kamot. Di ko ganahan sa sudaan, basta di ko ganahan dari. Isog si Uncle John. Ito bag si Kuya nga, Lexi, pag mapulis ko, palitan tigag dako kay nabalay niya, daghan kay cake sa ref. Basta nindot kayo. Ngayon ko nga, hapit na ka mapulis ya. Ito bag si ate nga di pa oy, basta kay mukhaon kag daghan niya mangguna, mapulis na si Kuya, maong hala. Mangguna na ta aron mahumanta og mamauli sa balay. Nalipay mi kay gipalitan mi ni Uncle June og radyo para makapaminaw mi og drama. Kay pag Sabado og Domingo na may permi sa bukid, manguli lamig balay para manihapon niya matulog sa payag. Odto niya na alas 2 sa hapon ni hunong mi og guna kay naminaw mi ga handumanan sa usa ka awit. Nagtapok mi sa payag naghimo ni Kuya nga naiatop nga daon sa saging. O may kabantay nga naniabot si Uncle gahigda si ate sa payag kay may salugman samtang ako nagkatkat sa mga kahoy. Si Kuya nara sa palibot. Gikuha ni Uncle ang radyo, gibundak niya kini. Gipalitan tamog radyo para malingaw mo ari sa uma. Pero kung makita, wa mo gibuhat. Kita na gani na luoy kay puros maya raog gangis inyong madungog ari sa uma. Nya balsan taninyo kingani. Di ni Mayo. Bantay lang muna ko ha, makita pa kung wa mo'y gibuhat, basinwa, jud mo'y kaon, mahitabo. Nitubag si ate nga, grabe sa jakol, kita man siguro ka nga dako may gagi. Tibok adlaw may dari sa uma nga halos wa may pahuway, bisan usa ka adlaw niya, nakita lang minimo nga ni pahuway o kadyot, imo ming baharan nung di pa kanon. Huwag mang hawa may ari, kinsa kayo mga limpyo sa imong bukid. Gisag pa ni Uncle June si ate o kadwa. Nagkuha og una si Kuya para labayon si Uncle sa ulo pero wa akini naigo. Sa kahadlok ni Uncle June iya minggingnan, bantay lang muna ko ha, musukol day mong mga bata mo. Pakita o niya nako sa balay mga isog manday mo. Hapon ni Ana, niuli gihapon mi sa balay. Nagsabot mi nga mga ayaw migpasaylo kay Uncle nga naluoy lang si Kuya ni ate samtang gisag pa niya kaduha mong ate. Mangwa na toyo og labay ni Kuya sa guna. Nanami sa portahan, nanuktok samtang naglantaw sila ng TV. Pero wa mi panumbalinga. Niabre sa pangkol sa portahan og adala og sanga sa kahoy, gilapdusan niya akong Kuya sa makadaghan siyang lawas. Naglantaw raman ni ate samtang gahilak si Kuya og niingon og, "Sorry, Kol. Dinako mo usab. Tama na, Kol. Sakit kayo." "Ma, tabang, Ma." Nagtulo ang mga luha ni ate nga naglantaw ni Kuya samtang gibunala ni Uncle. Akong gitabunan akong dunggan samtang nagsyagit ang Kuya tungod sa kasakit. Ginasampit ni Kuya si Mama apan wa kinintubag. Gipangitan ako si Mama pero wa na ako nakitan si Mama. Nagpaabot minalaban niya og maundang ang bunal apan wa si Mama. Naara siya sa kwarto na minaw. Panigawas pero kabaluming nakadungog siyag-syagit no Kuya tungod sa kasakit. Abi na mog nahunong ng kasuko ni Uncle nga naanami sa payag samtang gibato miniya sa payag. Kay di daw mi dito magpundo kay gusto baka mi mang layas. Di daw mi muli dito. Layas. Di man kamo gusto diri mamuyo. Hala layas. Di mo mahawa, basin bato ang maigo sa iyong ulo ron. Dali-dali may ugawa sa payag nga nangad tumisuluyo sa balay sa muslingan. Igo oras na naloy na mo, kay lagi, wala sa tayong mahimo. Kay igo, rapod sila na muyo sa yuta sa mong Uncle John. Nakadesisyon si ate nga dito lang usami sa payag sa uma nga mga tulog kay isog pa kay si Uncle. Huwag wa may lain niya katulgan. Namalik mi sa uma nga perte kangit-ngit, higali na lang na isiga gikan sa bulan para igiya mi sa dalan. Nabot mi si payag nga dali-dali og haling si ate aron makasuga ami og mainitan ng mong lawas kay bugnaw sa uma. Nagkilakya pun si Kuya nga walay tingog, gikap na ko ang likod ni Kuya. Halaya, nang labhag,
Mura siyag namurot. Sakit kuya. Akong tayho po naroon mawala ang sakit ya. Ito bag si kuya nga. Ayaw ng leaks kay sakit, manginan. Hapdos pa. Ingon si ate, nga naman sad nga imong gilabay o guna si uncle. Bago pa baka gaingon di ka mo buhat o bad. Pero ikaw mismo gibuhat ni mo. Okay ramang gudun ta ko. Pila raman ang sagpa, mawa raman ang kahapdos sa unawang. Tawa karon, daghan kag labahag, dugay na mawalay mo ha. Okay raligi ko te. Nakitaan magun na ako si Uncle John nga nagpumo siya human niya pagsagpa ni mo. Maong gilabay na ako suguna, mahadlo ko nga sumbagon kaniya. Ngayon ko ni ate nga, te, gutom bi ako. Niyatog na ako kay dari. Watay habol, napadyo'y langgam, nagtingog. Mahadlo ko dari te. Pabiyay dingding atong payag. Muli lang dati, mahadlo ko dari sa uma. Minto ba kong ate nga, maghaling lang sa dadari lakes para mawa atong katugnaw. Anong madlok mangka nga naman si Doggy Galio nga nagbantay nato. Pero na mo syudad, gidala na mo sa bukid. Sige ha, kay mang ibot kog kamanting atong sugbaon, gigoto mangka ka. Naluto na ang kamanting na gisugba ni ate. Among gisaluhan nilang ate o kuya, niya Nilo Bay na tagak, gipares na mo sa kamanting na gisugba. Nagsikog hangad sa mong palibot, taghan kay ganinipot sa mga kahoy nga nahimong suga na mo sa palibot. Siguro mga alas 10 na to sa gabi, samtang gahigda mi sa payag, si kuya nakatulog tungod sa kasakit. Labhag siyang lawas. Gabol siya glukay na uga. Si ate gaduso og kahoy sa kalayo para di mamatay ang kalayo og mainita na mong lawas. Naglantaro ko sa mga bituon sa langit kung unsa kahayag. Ingon ko nga, ate, nadira sa taas si Papa. Makita ta niya dere. Di siya muna og dere para kuhaon ta niya. Di dere siya masuko ang gibunalan si kuyang ni Angkol. Nito bang si ate nga, puhon makita ra nato si Papa maong di ka pabuyag ha, aron di maguol sa taas si Papa. Magbantay ra siya nato Lex. Di ta niya pasagdan. Kanang pinakahayag, mauna si Papa nga nagpasabot nga naara siya nga naglantaw na to. Nakadungog na lang ko nga naghilakog maya si ate samtang gikap niya labhag ni kuya, ibutangan niya gagunoy ang likod ni kuya. Taod-taod naabot si mama, nagdala siya kanon na mo og sudaan, nagpulaw siya suga. Arnie, bakod mo, pangawan mo kay na sudaan. Ibakod si ate og mitubag nga, umana may kaon ma. Asa ka mang sa dihang ginasampit ka ni Lucas para mahunong ang pagbunal ni Angkol. Nakalimot na ka na mo mang. Wadjud man lang ni mo labani. Ipasagda na ni mo siya samtang gibunalan si Lucas. O nga naman sa doon sa'y nakaon si Mumang Hod, gilabay niya si Angkol Jun ninyo o guna. Gidudluan ba tamo nga magbayulinte? Gitudluan ba tamo nga musukol sa magulang paninyo? Okay man ta Arnie, naara ko para ninyo ko ikrata pero nga nung mangita mong problema. Ito bag si ate nga nang hilak, nga, Mang, naaligi ka pero layo kayo imong presensya na mo. Nakasad akong balay o naarami sa payag. Mang, tawagod na sigitan kay mi sa gibuhat ni Uncle John, pero wala gani ka nang utanag o kaya ba mi. Sakit ba? Mang, di mi okay dari. Kapoy namang, kapoy og trabaho. Kapoy og magpakaarong ingnon nga nalipay mi kauban ka. Sakit kay mang nga makita na ako kumanghod nga gibunalan sa akong atubangan. Ma, iuli na lang mi sa syudad. Mabuhi rami sa syudad, bahalang mga limos mi, adto wala pa'y mo pasakit na mo. Wala nito bag si mama, niuli siyang nagpulayhang mga mata. Ikuha mi mama pagabuntag, okay na daw si Uncle John o di na daw maotro pa basta magbinutan mi. Namalig mi sa payag, pero maorag yapon among ginabuhat. Balik sa ordinaryo namong pamuyo matagadlaw. Niabot ang Pasko, ganta ng mga bata excited kay sa mabutay na Christmas party.
Naibagong sandal sa Nina, si Angela, ready na iyahang gifts para sa exchange gifts sa school. Pero kami, ni Chinilas, wala ihatag si Angkol. Wapod may ipapil sa Christmas party kay Wami Amon. Si ate, gitaga ni Mama og patago nga bayad sa amutan og pag-exchange gifts. Sunod tuig, dami ni Kuya mga pil, matod pa ni Mama. Ni Kuya ko ni ate og niadto ko sa room nako na magpatindans kay ingon si teacher absinan ang wa sa party. Naglanda ko sa mga bata nga bago ilang mga sanina. Ilang mama kuyog nila. Naidagang foods nga gisaluhan nila. Nay mga regalo nga na silang makamot. Naglantaro ko nila sa kilid. Gibira ko ni Kuya magpaabot ng dami sa purok sa school ug mahuman si ate kay humana sa diyang attendance. Pagagabi ana, samtang nanihapon may naigihatag si ate namo, bahin niya nga sudan sa school, gihatag niya namo kuya o giparis namo sa kanon. Lipay kami kay tautaod na sanmi nga wa katilaw og lechon. Paspas sa mga adlaw og si ate mo graduate na sa elementary, tungan kay Angela. Tinanganak na kong mama. Nigraduate si ate nga wa siya escort. Kaming duha sa kong magulang laki ang naghatod niya. Nay awards na dawat si ate apan si mama na ay gikugos o ba nilang Angela. Dali-dali may dagan sa stage ni kuya niya kami ang itawad sa awards ni ate. Nakita na mo sa stage nga busy ka silang mama o picture o ba si Angela. Malipayon kay sila lantawon. Samtang kami galantaw nila kung unsa sila kakompleto ni itawad sa awards nga nadawat ni Angela. Paabot sa balay, bibo kayo kay nagpa-party si Angkol para kay Angela. Si Angela nga, huwag mo ilabot sa kong party. Basin o niya ha, magpakita mo sa kong friends. Dito ramo sa payag pagpundo. Narami sa payag pahumanamog panihapon. Naminaw Manila on sa kasadya sa pagsilibrar sa party ni Angela. Anak ko ni ate nga, te, ana di ayaw pag mo-graduate magpa-party. Wali kay party ate Arnie. Tabag ang ate nga, puhon magpa-party tantulo. Pag human ako giskwela ka ng bongga pa na. Sige na, matulog na ta kay Mangguna Pataugma. O sa kadlaw, anagi kuyo ni mama sa syudad kay nai paliton si mama. Lagi kay sigog hisgot og syudad, gikuyo ko ni mama para daw na itigbit-bit siyang paliton og nasigot si angkol. Nihapit mi sa mong balay sa syudad. Layo pa lang mi, gikamay na mi sa mga silingan niyan siyang alin. Kanang nami istorya ba? Si Ralph ba? Nakitaan ko no sa usa ka trabaho niya nga nagsakay og auto sa may merkado dapit atong niaging bulan. Ingon si mama nga, unsa? Pagtarong ragod mo maring basin ka parihara niyag naong oy. Natinood bitawlin, kaya atong niaging si mana bitaw na ay naglantaw sa iyong balay. Maudyod nga nawunga sa nakita ni paring Jose. Nya iya untang tawagon kay gabiing dako man ihang klarohon ba nya nawa man daw sa dugalit. Tanaw na ko ulin buhi guro si Ralph oy. Mao na ko nadungog samtang gatabi ang among mga silingan sa una og si mama. Dali-dali may ulit ni mama wa na ko nangutana kay hugot kayo iyang paghawid sa kamot og murag seryoso kayo ang mga panagway ni mama. Excited ako may istorya nilang kuya og ate bahin ni papa. Nanihapon nami apan wa pa si kuya nabot. Ingon si angkol nga galagon si kuya. Anak ko unya na lang nako ingon nilang kuya og ate ang bahin kay papa nakiingon sa among silingan. Nabala kami kay wa pa kauli si kuya. Ingon si angkol nga nalagda mong kuya kay nganong wa pa kauli. Nanami sa payag, excited na ko mo ingon ni ate og kuya bahin kay papa pero nabala ka kayo ming ate kay nganong wa pa si kuya kauli. Nagatumi sa dulaan ni kuya kung din magdula og basketball apan wa na igadula. Nangutanay mi sa silingan na mo apan wala sila kabantay ni Kuya Lucas. Lakip na ang mga amigo ni kuya na silingan na mo wa asad sila kabalo. Nagatumi sila kong balay o gisumbong na mo ni mama nga wa pakuli si kuya apan gitubag mo ni uncle nga. Ay sus, walang kauli pila ka oras mura na mo og maratol. Kabalo na kang laagan ng iso ninyo. Waguro na tagam ng bataana. Nakaako pag maglaglaag. Ingon si mama nga pabutol doon na mo si kuya ang mauli rin niya gakuha kanon si ate o sudaan kayog muli si kuya sa payag iyang kaunon.
Dalam na sa gabi, apanwa dyan si kuya na uli. Wa, may natulog ni ate, gipabot na mo si kuya nga mabot. Gitry na mag-adto sa mga silingan nga dunay TV, apanway kuya nga nakita na mo. Nakatulog may ate, og paabot, pero way kuya nga naabot. Pagkabuntag ni ana, nakametami sa banha sa silingan na ako noy sila'y nakitaan nga patang lawa sa sapa. Gipanawag mi sa mga silingan na mo, kailantawon kuno na mo ang naay bata na nasangit sa sapa. Nagdagan mi ni ate, lakip na si mama. Gilantaw na mo o kinsa ang gitapukan sa mga silingan na mo o nganong gitawag mi nila. Apan, nakita na mo si kuya nga naitusok ihantiyan sa walang bahin o wa na kini kaginawa. Nisyagit si ate pagkakitaan niya ni Kuya Lucas. Luspad na kay si kuya niya moragwa na'y nagtulo na dugo gikan siyahang mga saman. Ibira ni ate ang lawas ni kuya. Tabangi ko, Lixie. Dalon to sa ospital si Lucas. Ma, tabang ma, ugbira ma. Dalo na to sa ospital si Lucas, ma. Dagko kayo mga luha nga nagtulo samtang ipangsampit ni ate ning pulunga. Iluhod si mama nga nagilak at ubangan sa patang ilawas ni Kuya Lucas. Si ate nagilak og mayo. Tabang mga angkol, maluoy mo. Di pwede mamatay ako manghod. Tabang, tabang maluoy mo. Kuya, bakod maluoy ka. Bakod Lucas. Ingon si ate. Nagtutok ko naglantaw sa lawas ni kuya nga wa naglihok. Ingon ko nga, ate, ayaw lang bira si kuya, dako kayang samad basin muhilak siya ate. Naay kahoy nga nasulod si antian. Ingon na mong silingan nga patay na na siya dahi, ayaw na na niyo dala sa ospital. Nihikap ko sa mga lapalapa ni kuya, gigitik na ko iyang mga lapalapa, kayog matulog may gitik ko na ko iyang tiil, mumata man siya dayon apan karon, bisan unsa na ko gitik siya mga lapalapa. Di na siya mulihok. Yun ko nga, Kuya Lucas, sakit imong samad maong di ka mubakod? Ma, nailangaw sa samad ni kuya ma. Apanwa ni tubag si mama nga galuhod ra siya nga gahilak sa tubangan ni Kuya Lucas. Si ate parteng siyagit o gihilak di siya kadawat nga patay na si kuya. Nidagan si ate pengon sa uma o gisunod na ko si ate ngon si mama nga dundo na ko si ate. Nato mi sa payag, nakita na mo ang chinelas ni kuya, gibilin niya sa payag. Naibaloan na mo nga gisugo og panugway ni Uncle June si Kuya Lucas apan absent kini sa ulan. Nipasilong siya sa payag sa uma niya kay dahon sa saging raman ang atop ni ini. Ni desisyon siyang mulabang sa dakong sapa, siguro kay mahadlok siyang magabinaan siya dito. Niya gigutom o gitugnaw na si kuya, iyang gibalak nga mutabok sa sapa. Og sawa damahan na apil siya kaanod sa dakong baha, og nasangit siya sa unahan. Natusok iyang tiyan sa mga sangas sa kahoy. Gakos-gakos ni ate ang family picture na mo samtang gahila. Pa, wala na si Lucas, gibihaan na sa adminiya sama sa pagbiya ni mo na mo pa. Pa, daghan pa kayo pangandoy si Lucas na muntulo na gusto pa siya mahimong pulis. Pero nga no, Lord Manoy? Wala man ni mo siya hawiri aron di siya maanod sa sapa. Pa, kami na lang duha ni Lexi karon. Si mama layo na namo pa. Naana siya'y bagong pamilya. Lord, giantos na monta na ang kalisod, ayaw loonta ko ha akong manghod. Okay na ko ani Lord, nga kapoy sa trabaho o lisod may apan kuyog mintulog na asya. Pero karon wala na ako manghod. Maloy ka Lord, hatagi kong milagro, buhi at tao na ako manghod. Tabang pa. Sakit. Kayo pa. Gihila kong maayo nga naminaw ni ate. Gakos-gakos na ko ang chinelas ni kuya. Gipiyong na ko mga mata na masin nga damgor ang tanan. O ginig mata na ko si kuya na sa muntapad, natulog o nagkago. Dahil pukawan ako siya, dahil gitikon ako yung lapa-lapa, dahil balusan ko niya gitik. Apan pagmata na ko,
sa akong mga mata na ako gatubang ni ate nga perting hilak samtang ginasampit sa pangalan ni papa. Huwag ako gagakos sa tsinelas ni kuya. Hi everyone! Wa na ko tuyuan na putlo nang ako ang last niya confession. Dila na ko kaya i-type atong hitabua kay fresh paghihapon sa kuha ang panghitabo. Makita gihapon ako si kuya na nahitusok ihantian. Madungo gihapon ako sa kung dunggan iyahang mga plano sa kinabuhi, inigmad ako mi. Iyahang pagtawag sa kong pangalan. Labaw sa tanan iyahang mga talo-talo aron di ko bation o kahadlo. Iyahang pagpakatawa sa kuha, bisan kabalokong nasakitan siya kaayo sa muang gisapit. Nidol ko kong ate. Ati Arnie, buot pa sa buot nga si kuya di na nato siya makitan parihas kay papa. Kanang di na siya mapuliste, di na ko niya palitan o cake na daghan inigmadako ta. Gigakos ko ni ate og nihilak og maayo. Nipalos ko gakos ni ate ani na time kay nakabalon ako unsay pasabot nga wala namong kuya. Nibalik mi sa balay nakita namo nara sa gawas kibutang si kuya. Mana siya limpyo og nakadesisyon si mama na ilubong ni dayon si kuya aron daw di na misigig hilak og dili sakit sudongon. Nidool mi sa patangilawas ni kuya og ningon si ate nga kasaylua ko Lucas og unta aniadto ko sa sapa basin madungog namo imong hilak og maluwas pa ka. Sorry kaayo kay wala si ate samtang nagpangayo kag tabang. Magkaoban naman ni papa og di naka makabati pagpag-antos og kasakit. Niungong ko sa mga dungga ni kuya, na kuyang, ingon nila ilubong daw kakaron. Kuya Lucas, bakon, gusto pa ko makaoban ti ka matulog. Makaoban ka dula. Gusto na ko ahawiran ni mo akong mga kamot samtang mga tuta sa school kaya mahadlok kang maligsan ko. Ayaw mi biyay kuyang, ayaw ato ni papa. Dari lang ka na mo eh. Ma, di mo bakod si Kuya Lucas. Di ko gusto nga ilubong ni mo siya ma. Pero wa ni tubag si mama taman ra siya sa pagbako. Gilubong na si kuya nga dool sa among gunahan na mo. Nagpabilin ming ati dahil mingon ko ni ati nga. Di ratog naon si kuya darite. Wa siya'y atop, looy kay si kuya. Huwag ya po nitingog si ate pero iyang luha pertingagas. Lord, bad ba mi kay gikuha ni mo kumanghod? Imbis na wala na ang kasakit kay nawa akong papa karon akong manghod na sad imong gikuha. Unsaon man ako ni pa, nga nung gibyaan mangod minimo. Og unta, gikuyog na lang minimo aron di mi mag-antos dire. Nga nung si Lucas ra imong gikuha. Kwa ahapod mi pa. Di nako kaya ni pa. Di nako kaya inigmata sa buntag nga wa na si Lucas o di na namo makita hangtod sa hangtod. Nagtutukar ko ni ate, nakita na ko sa mga mata ni ate ang kasakit o kagol. Buntag ni Ana, wa mi nagtrabaho sa uma, naarami sa payag ng higda. Di mo bakod si ate, sigira siya gihilak, galanto sa picture na muntulo. Nakapapicture dahil may atong last atong ni-graduate si ate kaming tulo. Di pa may picturean sa kodakar kay kinsa da mo bayad kay wa may mama pero gipugos ni ate. Tatada na niabot si mama. Kaon na muga kay udto na. Itubag si ate nga. Maayo ma kay makaako na kagkaon maupay paglubong ni Lucas. Nakadong si uncle ng umingon nga. Unsa? Kung mabugat na imong mama, ikaw mo patambal? Kung di pakatanga imong manghod, di siya mo labang. Gaba na to niya kay nakasukol na ko. Sige, sukol pa mo na ko basin mga anod pod mo anang sa padra. Bakod mo kay watay kahoy sugnod. Unsa may mabuhat ninyo ana o sigira mo gilak? Makahatag ninyo nagbugas?
Sige, gol-gol, unya ako'y magpakaon. Kaya, hay God, mayon ta gol-gol mo dira, niya away ka nanay. Namakod ming ate, og dito na lang namo gihilak ang kagool sa bukit. Samtang gasap-sap sa lukay si ate, nikalit siyag tingog nga, manglayas taga, ato tag Cebu, ato ta nilantita, mamatay ta dire og magdugay ta dire. Itubag ko ni ate nga, naday kay kwarta te, iba barko daw sakyan, musugot ka si mama te, ilalantang lula ilina di ay. Itubag si ate nga, di man to tinod mama ni mama God, inadap para siya watoy pakinato. Nakunoh na ako nga istorya na ako ni ate ang bahay ni papa og nalipay siya sa pagkabalo. Gingon niya ni mama, panasuko si mama kay kuno di tinood og tinood nga buhi daw kay dugay rang niuli. Pero nito o may sasalingan na mo, nagdahom gihapon mi nga buhi si papa og maabot ang adlaw nga kuhaon mi niya og magkauban mi. Paspas ang dagan sa tuig, og tulo na ang anak ni mama. Dalaga na akong ate, hasta si Angela. Grabe gihapon ang mong pag-antos nilang Uncle June og Angela. Apan nagmalig-on mi og wa mutubag pa kay naa sa mong utok na si papa moabot og makalingkawas rami poon. Apan ni dagan upat ka tuig pero way papa nga nabot. Nagsige migpaabot pero way papa nabot. Kabaluming way ebidensya nga buhi jud akong papa, kabaluming imposible nga buhi siya pero nagpositibo gihapon mi nga mabot si papa og kwaon mi niya. Pero bisan anino sa akong papa o damguman lang wa mi niya doawa. Buhi gihapon kay siya sa mga memories sinigtutok na mo siyang picture na nahalap na. Sige mag-ampo magabi nga pa, pauli na. Kwaan na midari apan wa joy papa nga nabot pero wa mi nawad-an sa paglaom. Usa ka adlaw ana, nay niabot nga usa ka lalaki sa lugar sa kong angkol og kami ang gipangita. Ituol din namo ang mga lalaki nakaprihag nawong sa kong papa. Gigakos mi niya hugot og nakabalo sila sa panghitabo. Tungod ni ate maong ni anhi among angkol. Iyahang istorya ang gisapit namo sa usa kaniya ka advisor og naghimo og sulat ang maong teacher. Uban giagi sa radyo aron madungog sa mong kaliwat. Nadawat ranila og gibalak na kuhaon mi sa mga kamot sa kong angkol og mama. Wajud mi nagduduha nga mukuyog ni angkol sa Cebu. Nakita na ko si mama nga dagko kay mga luha nga nagatulo siya mga mata. Apan gipili na ako ang pagkuyog sa mga uyuan kaysa magpabilin sa mga kamot ni angkol og mama. Dito may gipaeskwela sa lugar sa mga uyuan. Maayo ilang kahimtang og maayo ilang pagdala sa mga. Iisip minilang mga anak. Pinangga minila sama sa pagpangga sa mga mahan. Nilabay ang pila katuig na humana nag-eskwela si ate na malik mi sa lugar sa kumama. Gusto ni ate nga ipaayo ang lubganan ni Kuya Lucas aron di na siya tugnaon pa. Gipahukay ni ate ang lubganan ni Papa apan si Papa Jod ang nakalubong di adto. Nahibuloan na mo nga ang nagpatay ni Papa kailaran niya or nagtrabaho adto nga nakaila sa iya sa gikonstra kay gipatay man jud siya kay og tuloy sa rato pwede rabuhion ang mga amahan kay dayo. Pero maong suspek ay patay na sad kay nakaplagan ang relo ni Papa nga gikan siya ha o giprenda niya sa laing tao. Niduami ni Mama. Layo palang gitagbo na miniya og niluhod. Nangay siya pasaylo kay kuno huyang kay siya og wa siya kusog na mulaban na mo. Igo rami sa pagtando o gigakos sa mong inahan. Nakita na mo ang Uncle June apan nisulod siya dali-dali siyang balay di siya gusto mulantaw na mo. Si Angela, wa kahuman og eskwela kay napaburusan siya og gaduha. Iyahang mga anak kay ang gabuhi si Uncle June kay tuag Manila si Angela kay nanarbaho. Ipasaylo ra namo among mama kay nakasabot rami siyang sitwasyon apan di namo malimtan sa hantod ang among gisapit sa among uncle labi na sa kumagulang na si Lucas. Ipasaylo na namo si Uncle June bisan wa siya nangayog pasaylo. Naloy miniya kay masakiton kay siya glawas. Daghan na siyang maintenance. Sa karon tigulang na. Di na sa dako iyang yuta kay tungod siyang sakit. Tumay Kuya Lucas, Kuyang,
Sa almost 20 katuig na feel na ako imong presensya nga nara ka sa among kiliran. Salamat sa paguban sa mong journey yang. Pwede na mini mo biyaan yang i-let go na miya. Okay na kuya. Okay na mini ate. Wanay mo pasakit na mo. Wanay mo daog-daog. Nanay gamahal na mo yang. Happy na mi karon. Pwede na mini mo biyaan Kuya Lucas. Hi everyone! Wala na ako nagi detailed nga confession. Hindi ko gusto nga ma-remember pa ni ate iyahang nahiguman. Kabalo siya nga nag-send ko ari. Just last day, ingon siya nga pwede na nimo i-appeal ang nahitabo sa kuaga. Nadawat na nako laksi o nag-heal na di na sakit isgutan. Sakit magod kayo isilat diri ang nahitabo sa kong ate nga halos mura siyag mabuang. Medyo nalipay ko kay with her consent ni sugot na siya. Pasensya readers o listeners og taas sa mga life story kay sakit manggod mag-reminis sa mga niagi na. O gusto po na ako nga unta inig-post na ako na wala na ang kasakit sa mong past. Og matotally healed na jud si ate. Gikan sa pagkamatay ni Kuya Lucas, kami na lang ang nasa uma ni ate. Kami na lang ang mangguna. Kami na lang ang mangaon sa lamesa nga magdungan. Kami na lang ang magakuyog nga moadto sa school. Kami na lang duha ang matulog sa payag. Wala na si kuya. Muramig na wad-an o gusa kasuga ang ngit-ngit na ilakaw nga kinahanglan pa namong maghawiray sa kamot aron dili mi matumba paingon sa mong dalan. Sa una na si kuya mugaan na ra ang trabaho. Mupaspas o guman apan karon kami na lang duha ni Ate Arnie. Kami na lang duha sa uma. Mingaw na kaayo nga murag makapungol. Mingaw na kay mi ni Kuya Lucas. Madumi siya ang lubong humanamog trabaho na dolar sa uma. Among butangan og saging ihang puntod kay yuta aragi lubong. May lang di siya tugnawon sa ilalom kay sigigulan. Nga si ate nga, Lucas, gimingaw na minimo. Punta malipayon ka kauban si Papa. Wanay mo pasakit ni Moara. Regards na lang mini Papa. Bantayi mininyohan ni Lexi. Ay mininyo pasagdae. Mukontinyo me sa pagpanginabuhi bisanwa na mo. Mingawon mininyo hangtod sa hangtod Lucas. Di ka misturyaga? Nangutaan na si ate. Umingon ko nga. Kuyang, gimingaw pod ko ni mo kayo. Wan ako'y kadula. Wan ako'y gitikon sa sayong buntag aron makamata ka. Wanay mo laban nako sa school og naay maaway nako kay naka perme para nako. Gimingaw ko sa imong pagpakatawa sa kuya kuya. Unta wa ka nilabang sa sapa siguro wa ka dira silalom sa yuta. Nilabay na ang pila ka tuig among sanina agikan sa syudad na hupas na og nangagisi. Di mi palitan og bag-o bisan apil mi sa trabaho sa Kupras niyag mahalin bisan panty or purol way itunol sa mua. Tahion ni mama ang among mga purol o sanina na mo aron na suot ra namo ni ate. Nayusa ka adlaw samtang nangadto sila sa syudad kay halinan og Kupras. Gibilin ming duha ni ate sa balay. Nalipay ko kaayo kay makalantaw mig TV. Apan giibot di ay ang antena sa TV. Aron way channel nga makuha og di mi kakita. Ang ref gilaka ni Angkol og Kadina aron di mi kakuha sa Sudan. Samtang sila natulog sa syudad, nagsilibrar sa ubang anak ni Angkol June kay nahalinan og Kupras pero kami, wami gibinlan bisan 6 pesos lang. Mainta lang unta ipalit na mog magi or noodles og naami mahigop masabaw. Abi na mong makapaway me kay wa silang angkol apandaghan kayog hayop nga gibilin sa mua na ipatiman. Sa una na itrabahante si Angkol June pero sukad niya na ami wa na siya nagsuhol o mga tao kay kami na lang ang magtrabaho. Hapon niya na samtang nakauli me nga gikan sa payag na ay nakainom si angkol o nakitaan ko nga nagdula sa tubangan sa balay
dala-dala nako ang manika. Ingon ang kainom ni Angkol nga, "Pre, kinsa man ang bata ah?" Itubag si Angkol nga, "Ah, kana anak na sa kumpares, pre. Kinamanghura na, pre. Ga-promo manggod pagpalit na ako, pre. Buy one, take two." Wa ko sabot sa kong nadungog pero usara akong buot na sabtan. Wa miniya ang kunang anak-anak. Mga gwapahon bata aboyag, pre. Mistisahon samtang gatutok sa kong magulang na niagi. Kilantaron ako sila og naminaw samtang sila naginom. Nilabay ang upat katuig, dalaga na akong ate Arnie. Fourth year high school na siya ni na time. Dago na mi. Gaasa gihapon mi nga moabot si Papa bisan imposible. Udto ni ana samtang gikan mi sa eskwelahan, bibo ang balay. Natingala mi og ngano apanay usa ka lalaki nga nagpangidaron og 20 anyos. Anak siya ni Uncle June na kinamanghuran sa unang asawa. Patay na ang unang asawa ni Uncle June. Og samtang gasakit kini sa ospital, nakanak siya sa laing bayi og mauna si Angela. Kini si Raymond gikan pag-graduate og high school ni adto dayon og Manila. Nagpundo siyang magulang laki og nagbisyo og drugs adto sa Manila. Nidol dayon si Raymond namo og niingon nga, "Ti Arlene, mo ni imong anak ka magawangan? Kupaha jud ni mog anak ti oy, liwat ka nimo." Wa na gipanumbalang ni ate na minaw rasad ko og nagtutok sa mong lalaki. "Tagakaon na mo makidungan siya kaon na mo." Tagaan minigsudan nila. Pero di na mo dawaton kay basin makita ni Angela og awayon me. Pero ni-insist siya kay iya daw kunong bahin. Niabot sa punto nga kung asa mi, tuwa siya. Kung mangguna mi, tuwa siya, gatubang sa kumagulang while na ni Garilio, niya isog kaayog tinutukan. O sa kagabi ana, samtang nangatulog mi ni ate sa payag, amaong payag kay lagyo og dingding, kay lagi kawayan ragi dingding, makita na mo kung naitaos sa gawas. Nakamata si ate sa gabing dako kay naay gabalak og abre sa mong portahan. Ingon si ate nga, "Kinsa na? Ikaw na doggy? Katulog na." Niya namalik may tulog ni ate. Naabdan og pila kagabi samtang natulog ko nga naay lalaki na sa dingding namo nga mura siya naay gikuot siyang shirt nga galantaw sa kong ate or namo. Di na ko maklear kung sa gibuhat niya pero nawala siya pa yung nako nga, "Ikaw na Kuya Raymond?" Pagkabuntag niingon ko kay ate pero ingon siya nga basin gadamgo kaga. Sanina to ba nagihalay na to sa gawas? Sabado sa odto samtang nahuman na may kaon ni ate niabot si Kuya Raymond, nagdala siya daghang pagkaon. Ingon siya nga, "Lex, imuhan na ni tanan o." Naglantaw biya sila og salida dito. Wala si Angela og Papa kay naigipalit nga project sa syudad. "Lakaw, lantaw dito ako tabang si mong ate Arnie." Nalipay kay ko og ingon ko nga, "Balik ra ko niya ti Arnie ha?" Itubag si ate og niingon nga dalan ako siya tubig bugnaw. Pagabot nako sa balay, nakitaan siya dahil ako akong mga manghon nga galantaw og salida while akong mama nang labas sa CR. Nilabay ang duha ka oras ni adto sa sala si mama ingon siya nga no kuno ako ra ni uli o nga no gibiyaan ako si ate. Itubag kong mama nga ingon ko nga naaman si Kuya Raymond ma, gitabangan ni si ate, dayon mo balik na pud ko ron man. Samtang gakaon ko sa Macau naghapit na sa uma, natingala kay ko kay ang mga balanghoy na nga bali. Naglantaw-lantaw ko apan wa anak ko nakit is si ate Arnie, apil na si Kuya Raymond. Nagsyagit ko sa uma ni Uncle, gipangitan ako si ate apan wa nako nakitan si ate. So nahan nakitan ako ang sinilas ni ate wa akong gisubay tanan asa ang pares. Nakitan ako sunahan sa mangga nga na si ate o wanay sapot. Doon ay bunog yung lawa, suya ang mga mata, pula kaayo nga moragipiskat, pero ang usara ka mata. Anak ko ni ate nga, "Noon sa ka, ate Arnie? Wali kay sanina. Asa si Kuya Raymond? Yun sa kani ate." Pero way tubag nga nadungog nako ni ate. Nagsigir siya gilak nga halos di ko niya lantawan. Nibakod siya og ni ato sa tabay og naligo. Isunod ko niya og nakita nako nga naay dugo yung sampot. Nakulbaan ko nga naglantaw sa kong ate pero di na ko gusto madungog kung unsay naasa kong utok. Di siya motingog, igo ta siya sa paghilak. Ingon siya nga manguli na ta kay na ko'y istorya ni mama. Nag-istoryahan na si ate og mama, ingon si ate nga bantayan ako among manghod apan naminaw jud ko nila kay nabalaka kong ate.
Ngayon ako ating ama, i-rape tong Raymond bang? Samtang gatiabaw si ate. Ma, tabangi kumang mo ato tag police isumbong nato si Raymond. Ma, sakit kayo ma. Tabang maluoy ka. Ito bag si mama nga pagtarong ay kog binuangi. Asa na itabo? Niya gilantaw ni mama ang lawas ni ate o gisure kung na-rape ba dyan siya. Mang, muhawa ko dere. Ingon siya nga kung muhasaba ako, iyaha daw ming patyo ni Lexi. O si Lexi, iyaha nga ripon-pot. Mang, isumbong na to sa polis, apan itubag si mama nga okay. Ako'y bahala, isumbong na ako sa Uncle June ninyo. Wala ni hapon si ate, nagsigir siya gilak. Naghabol nga sigig hilak, galantaw ako niya na feel na ako ang kasakit na gibati ni ate. Niabot si mama og mingon nga, Arnie, bakod kay na ako'y istorya. Wakay laing gistoryahan na ni? Ayaw i-istorya og lain labi na sa silingan na to. Paminaw ragod, palayaso na si mong uncle si Raymond, di nakakita niya ayaw nagsumbong si lain. Itubag si ate nga, ipapulis lang nato ma. Iaharagya po ng buhaton sa lain bahalag unsay istorya sa silingan. Pero gusto ko nga mapreso siya ma. Pero nasuko si mama. Nabuang manguro ka? Sa imong tanaw mapreso ang anak si mong Uncle June, malipay ka siya? Di na na mausab pa kay palayason si mong Uncle June. Di na na maotro pa Arnie kay palayason lagi si mong Uncle June o di ka magsaba-saba ha. Kay basin maangin pa imong Uncle June anang problema ha. Kabalo kang gagmay pa imong mga manghod, kinsamay mo pakao nila o magka-problema. Di ka mo palayason dari o makabalo siya nga mo preso yung anak? Asa man mo po niton kung mahitabo na? Ayaw, Jude, pangita o problema. O nga nung humo kag ilong nga nakisuod kaniya? Nilakaw na si mama sa balay. Minaw ra ko nila, nakita na ko naghilak si ate samtang gagako siyang lawas. Naglingkod siya nga naghilak pero gitabunan niyang baba niya. Ipangita niya ang picture ni Papa o gigisi niya o gagmay ang hulagway ni Papa. Nanako nga, ate, nga nung gigisi ni mong picture ni Papa? Ayaw ate kay kumingawon tang Papa o mawa na malimot ko sa naong ni Papa. Napanitubag si ate nga, o wa pa siya namatay, di na ako na yung magian. O unta, gipatay na lang ko giniha. Kwa ako, Lord, inigpiyong na ako. Naong ni Raymond ako makita kung giunsa ko niya pagbaboy. Naminaw ako ni ate o gigakos na ko siya. Nakatulog na ko, gabi kong natulog na si ate. Panambot ba? Nakamata ko, di man unta ako dali makamata. Apan nakita na ko si ate sa mong atop na nagbitay. Naglihok-lihok yan tiil, abigo gadamgor ako, pero naadyod gabitay sa akong atubangan. Una din ako maklaro kinsa gabitay kay way suga, pero ang sanina kay kaate dyod. Dali-dali kong bakod, o gihawiran ako lawas ni ate, o nishagit niya, ma, tabang, tabang ma, tabang si ate ma. Ate, ayaw intawon maluoy ka. Sa sige na kong shagit na islingan niya naabot, o gibaba si ate sa salog. Naglihok siya pero giginawa pa nga murag natukan. Gipalingkod na mo si ate samtang gigakos na ko. Ate Arnie, ayaw ko biyay ti oy. Magunsa man ko kung waka. Ikaw na lang akong pamilya nga na ako karon. Palihog ayaw ko biyay ti. Wa na si papa, wapod si kuya. Niyabiyaan ko ni mo te. Ayaw tawon te maluoy ka. Natingala ang mga silingan og naon sa mi og wala sila kasabot sa naitabo. Nabot si mama og nisyagit nagilak siya samtang gitayop-tayop ni mama si ate para gaano ginawa. Ipanghikap na mo iya mga tel o gamot para tubagon mi niya pero intubag siya nga. Pasalamat sud ko kay nakamata ko kay ogwa pa mamatay jud akong ate. Wami natulog kay basin baliko ni ate. Naglantaw ra silang Angela og Uncle June. Buntag ni Ana nakapamot na siya. Kung gawiran niya kamot, ngayon ko nga, Ate Arnie, ay nagutruwa ha, ayaw ko biyayte. Naaman ko para nimo, hapit na ka mo graduate niya mag-college dayon ka sa syudad. Mamalik ta sa balay ni Papa, kitang duha mo po yung adto, manghawa ta derite.
imo biya akong paskulahon, di ba? Mag-attorney pa ka? Dakpon pa nimo ang gapatay ni Papa. Ate, laban lang gud. Di ka maluoy na ako, ako na lang aris payag og mawala ka. Ikaw man dapat mulaban ako og wa naka kinsa na may mulaban ako are. Wa na koy ate. Ayaw te. Gimingaw bi ako nilang Papa og Kuya unyag mawa ka magunsa man ko ate Arnie. Igor sa pagtulo sa mga luha si ate Arnie. Nakabalo ang ubang silingan sa nitabo kay nakita nilang lawas ni ate og bunog nga nasa'y black eye niya ni Kalit og kawala si Kuya Raymond. Wala namo sila gistoryahan. Nayo sa kasilingan namo nga nagpaabot og tabang nga magreklamo mi sa DSWD og mato sa pulis kay minor di edad pa mi nga gipatrabaho na sa bukid og na-rape si ate. Apan wala dayon gikontrahan ni uncle ang mong silingan namo kay naipower si uncle samtang kami wala. Nag-istorya si mama ni ate nga pirmi rang nagtago sa payag duha kaadlaw siyang ni absent. Garni, pasalo ako ayaw utruhaga. Piyo nga lang usaga, kung unsay nihigo man nimo. Palihog ko ayaw adto sa pulis, maluoy ka. Asa man ta punito nung masuko si Uncle Junimo, kay ipapreso ni mo yung anak. Ayaw ga, panamini ni dayon iskwela og tarong. Eskwela ga, niyag mahuman kag eskwela sa high school, di na ko magbuot asa ka mo adto. Free na ka kung asa ka mo adto. Basin limtan ko ni mo ga. Okay ra basta pagamping mo. Og lupad sama sa agila nga taas ang lupad. Balik na ga, limti na ang tanan. Igor ang nagilak si ate. Sige na ako siyag talo-taloan nga limtan ang tanan. Ate Arnie, kabalo kong sakit pero kung diri ra kataman, unsa may makuha nato? Ate, bisanwa na si Papa og Kuya ayaw kawala sa paglaom. Napakuwari. Tanang plano ni Kuya kitang duha ang mupuno ato. Kitang duha ang mabuhat ato. Ayaw ko biyay te. Di na ko kaya dyan ati Arnie. Eskwela na taog maha. Mag-graduate na biya ka. Nagkinahinay og okay akong ate. Gisay-isay niya sa iyang advisor ay nahitabo. Pero di siya gusto nga ipapreso sa Raymond kaya di siya gusto mag-anto si mama. Gusto lang siya nga makaglingkawas mi sa poder sa mong Uncle June. I-graduate si ate og dungan kay Angela. Si mama buros ani na time sa ikatulo nilang anak. Wagi hapon itambong si mama kay ate na graduation. Kay graduation sa among kinamanghuran sa kinder o gusto ni Uncle June nga kumplato sila nga mutambong sa morning. Nya sa hapon kay kang Angela. Nakita na ko nga magulianon si ate. O siya'y bagong shoes para graduation. Tanan, wala, bisan garland. Nahulami sa mong silingan para sapatos ni ate o naghimok o garland gitahin ako sa tanod ang mga bulak na nakita na ko. Akong gisurprise na ko si ate. Dagaw nag-awards na dawat si ate kay Bright akong ate. Believe kay ko bisan sa mong kahimtang pero maayo kay siya sa klase. Nahuman na ang ceremony, tanan ni tagbo ang mga pamilya para taoran sila garland na uban ay regalo o garland na kwarta gitahe. Itanan ako si ate nagdungo-dungo siya nga wa ni isang nihatag niya garland. Nituol ko niya dala ang bulak na gihimon akong garland. Humana na jud ka ate Arnie. Congrats ate Arnie ay nag-uol-guol na kay garland o. Kway ka pareha. Ako ang naghimon. Nihilak si ate niya dali-dali mig-uli. Di niya kaya maglantaw sa mong kilid niya na ay mga pamilya nga nag-congrats siya ang mga classmate. Kompleto tanan ang pamilya og malipayon kay sila sudungon. Ngayon si ate nga muduaw daw mi ni Kuya Slumganan. Dala-dala niya iyang diploma og nistorya nga. Lokas, graduate na kuyang. Huwag napakasiguro mas malipay kuyang. Tanan na tong plano akong buhaton niyang. Puhon o nagbalik na ko are di nakatugnawan. Ipasiminto na ko imuhang lubnganan. Pabuta ka Lucas og ubanimi sa among journey. Og mulakaw ko, bantay imong manghod kay muuna kog adto sa syudad manimpalad. Nihila ko padungog kay ate kay biyaan ako niya. But pasabot ako na lang mabilin og biyaan ko niya. Ngayon ko ni ate nga, kuyugan lang ko ate Arnie, kung asa ka, ayaw ko biyay dari. Promise tayo magbinotaan kay ko.
Di ko mukhaon og dagahan basta koy gilanta. Nihila kay ko sa pagdungog siyang plano. Di na ko kaya nga malayo sa kong ate. Dalagi ka, pwede mo kuyo kay wa pa ka kahuman og eskwela sa high school. Kumanay mong eskwela, unya muhapas ka na ko. Kuhaon din di ka, ako mismo mutawad sa mga awards puhon di tika bihan Lex. Sa karon bihaan sa tika, pero balikan tika. Nitubago kay ate nga unya nalang lakaw pagtingklase na te. Ubanisa ako sa duha ka bulan. Paabot na mo sa balay, bibo kayong balay, daghan og bisita nga nangabot si Angela para i-congratsya. Si mama busy sa among mga manghod sa pagatiman. Naarami sa payag na minaw. Gabi ni Ana samtang nangaon mi, niingon si ate kay mama nga, Ma, maskwela ko sa syudad. Apa nadungog ni angkol ng tubag nga, Ansa, maskwela ka? Kinsay mo pa eskwela ni mo nga wa man kaya mo. Eskwela-skwela nga wa may nadato ng pag-eskwela. Dili tanang nag-eskwela madato. Gusto lang dyan ka magkiat-kiat sa syudad. Isog na nitubag si ate nga, mag-working student ko, mag-apply kog scholar ma, di ko mangayo ninyo bisag piso, ingon si ate. Nitubag si mama nga ingon siya nga, aw, kung gusto kang muskwela, ikaw bahala. Nitubag pag-usab si uncle nga, oh, basingaan ni mo nagkwarta pa ingon sa syudad ha, kay magubot siya. Nanarabaw si ate sa mga silingan sama sa Panguna, Lampas, Arunasya, Pamasay, syudad. Tanan trabaho, gibuhat niya para iplete pohon. Ako ang nagtrabaho sa bukid o si ate nag-obrawa na ko gisaba ni uncle kay aron di mi kasaban. Apan samtang pauli may nadungog na mo sa silingan nga nakakunoy nangita na mo. Dali-dali mig uli og nahibaloan na mo nga igsoon di ay ni papa. Mora mig mo lukso sa kalipay kay gidungog rajod sa Ginoo among pag-ampo nga usa ka adlaw maabot si papa og kuhaon mi. Di man si Papa ang naabot pero lipay kay me kay kuhaon Manila kay nakabalo sila sa mong sitwasyon. Way duwa-duwa nga ni Kuyog me sa giso ni Papa. Nakita na ko ang magulano na nawong ni Mama apan nakasabot ra siya. Ingon siya nga lakaw na mo. Pag binutaan mo nila ha, huwag nitulo iyahang mga luha. Puot man sa dughan niya biyan ako si Mama pero ingon ko niya nga balikan rati kamang og si Lucas. Nitando ra siya huwag nihilak. Ingon si ate nga inigmahuman siya giskwela, iahadyod ipapreso si Raymond. Apan igo sa nigraduate si ate, namatay si Raymond kay namaligya kinig siya po. Tumay kuya Lucas, sa panghitabo nga nag-attempt si ate suicide, kabalokong siya ang gapukaw na ko para makamata ko. Salamat, my guardian angel. Okay na minduhan ni ate yang, nalimta na sa ni ate ang hitabo siya. Okay na among kahimtang, nalimta na namo ang nangagi. Tumay ate, kabalokong mabasa ni Monique, ingon ka nga pwede ra na ako ni i-post ang naitabo si mga. Ate, yaw karatol ha? Kabalokong nalimta na ni Monique. Gusto lang na ako ipabalos tanan kung unsa ka kaligon isip ate. Ikaw ang nahimong mama, papa na mo ni Kuya Lucas sa panahong kitarantulo. I love you, Ate Arnie. Sa pagkakaroon ako sa balay na mo sa una sa Cagayan o Puyo. Gusto lang nako na balikan ang balay nga kung asa mi na himong kumpleto ang pamilya o malipayan. Hi everyone, og sa tanang mga naminaw karon. Mabalik na sad ko. Nalang ko iklaro, year 1999 ni nahitabo nga wa kauli ang mga mahan. Dagko na misa. Pag-abot na mo sa Cebu, natingala jud ang mga kaliwat sa kung papa nganong niwang kayo mi o nganong wa may tarong nga sapot. Mas nawindang sila nga namatay si kuya o sa nahitabo ni ate. Gigakos minilang tanan. Naa na mi sa safe na lugar o wa na ilaing mo pasakit pa namo. Ingon silang angkol nga pakasuhan nila si Raymond, mubalik sila sa Cagayan o pakasuhan ng anak ni Uncle June. Pero nitubag si ate nga di lang sa. Di siya gusto nga malain o mahiubos sa mong mama kay nihangyo tawon nga di ipasumbong sa pulis.
Di mi gusto nga na imahitabo ni mama o guban among mga half-sisters o brothers. Wara ba mi o guwailaing pamilya si mama nga masampit niya kay adapted siya o lain ang trato sa iya sa giila niyang pamilya. Nyagpalayason unya sila tungod sa kasuko ni Angkol, maong mas gipili na mo nga ihilom lang usa. Gitubag sila ni ate nga, "Ante, Angkol, ako mismo ang magpapreso niya, magtarong kog eskwela dere, nyaog kaya na nako silang atubangon, ako mismo magpapreso niya, kay ako ang biktima." Nisabot ang mong iyaanog Angkol sa desisyon ni ate. So kadato, di na nila iskutan ang nahitabo ni ate aron makalimot siya dayon. Pinangga kay mi sa mong uyuan, gipapuyo miniya sa usa ka apartment nga duol sila ha aron daw mas di mi maulaw silang balay. Inigagabi dito mi magtapok silang balay manihapon. Pinangga kay mi usab siyang asawa lakip na among mga igagaw. Inig Sabado duwaon mi nila. Dito sila magpundo namo kada Sabado niya kuyugon mi nga manimba iniga Domingo. Usa ka gabi ni ana, nisulod ko sa room ni ate. Apan sige siyang tutok sa mong family picture o gidol lang ko siya nga. Nagunsa ka te, hilom lagi kay ka. Nitubag si ate nga, "Ga, nakay Ginoo. Bisan unsaon na kugunahon na unfair kayo ang ginosa." Itubag na ko si ate nga, "Namanggod ati Arnie, blessed man gihapon ta kay buhi tanduha. Nauna lang silang papa o kuya Lucas. Pero sure ko nga wa na sila'y kasakit kauban ng Ginoo. Si Papa siguro Lex gisampit niyang Ginoo samtang giluba siya sa mga way paangod. Nagpakiluoy nga di siya patyon kay nai pamilya gapabot niya. Apan wa jud, namatay jud ato ang mahan. Ikaduha si Lucas. Daghan kay siyag plano nato. Niyagi ano jud siya. Sakit kayo yang kamatayon nga nasangit pa siya sa kahoy o natusok ihantian. Siguro gipangsampitan niya, nangayog tabang. Ikatulo katong niuli ka gikan sa uma. Grabe na kong syagit og Lex. Gitawag pa na akong Ginoo asa si Papa og Lucas. Netabangi ko ninyo. Labaw sa tanan ng Ginoo. Ayaw taong Ginoo pero gitugutan jud sa Ginoo nga babuyon ko. Gisipa na ako ang kang Raymond aron mahunong siya og makadagan ko pero naapsan ko niya og gisumbag sa mata hasta akong lawas ihang gipuspusan og sanga sa kahoy nga halos wa na ko umay. Lex, tiguro na ako ni Kaya. Taga magisgot sa klase og violence, mga na-abuse, kaya maghuot akong dughan Lex, knowing usa ko ka biktima. Diga po nung kalimot Lex, bisan layo na tanila, hinigpiyong nako, makita nako si Raymond. Perting hilak ni ate, igor ako sa pagakos, so kako siyang gitubag. Ate Arnie, dili lang ikaw ang biktima o ang naka-experience ani. Bako dati naraman ko, di ka naginusara. Blessed na kayo ta kay buhi pata until now. Waka niya patyate kay dako na kayo kong pasalamat ana kay napakoyate. Di man para sa kuwate, apan kung maghikog ka, malipay ka si Papa. Si Lucas, malipay ka ha ang imo kumbia Andre. Malipay ka ha ang Ginoo. Ate, kabalo ko nga nawadaan kagisalig sa Ginoo apan kabalo ko nga naiplano ang Ginoo nato te. Ipadayo nato atong kinabuhi na di nato kauban si Papa, si Kuya Lucas o si Mama. Ikaw o ako na lang. Kuyugi ko te, ayaw kong biyae. Hawiri akong kamot o hawiran ti ka. Aron natong punon ang mga pangandoy nato sa una, nga giplano nato sa una nga kauban si Lucas o te. Te, manimba tawag maha? I-pray nako magabii nga wad-on na tanang pait na netabo sa moha. Og sukad ato, before mi muli sa balay, mohapit sa misimbahan aron mag-ampo
aron mawala ang kahoot o kahadlok ni Ate Arnie. Bisa na ako'y romo tapad jud ko tulog ni Ate, mahadlok ko basin buhato niya utro ang gibuhat niya sa bukid. Nangagi ang pila ka tuig, si Ate nagka-okay na. Di lang na mo isgutan, og medyo nabalik na akong Ate sa unang nga good vibes kayo. Maka-joke na siya nako. Murag nakalimot na siya. Ani nga tayo mo graduate ay na si Ate. Ako judayon siyang gi-congrats sana siya nga. Di sa tamo lilex. Unya nagmakapasar ko sa bar exam. Aron ipanghambog na ko ni Lucas og taas na akong muatubang nilang uncle og Raymond. Mapreso na nako siya Lex. Nalipay ko sa pagadungog sa kong Ate nga nakaskot na siyag bahay ni Raymond nga wana gilak. Nanguli mi sa bukid pagkapasar ni Ate. Kuyog na mo among iyaan og yuan. Layo palang mi gitagbo na mi ni mama nga nagilak ingon siya nga, "Laksi, ikaw ni? Kadalaga na madimoday. Kang mga guwapa sa akong mga anak." Nagtuloy ang mga luha samtang gihikap niya akong panagway. Gilantaw niya si Ate Arnie nga wa naglihok, nagsigir siya gilak. "Ga, pasaylo ako ga. Okay ragdi ni mo kayang gakson imong mama ga. Makita lang ta mo, okay na kay nako." Ito bag si Ate Arnie nga, "Okay na kumang. Ikaw, kumusta ka dere? Niwang ligi ka ma." Samtang nagpamahid siyang mga luha. Gigakos ni mama si Ate, "Kadako na ba ni mo? Pasailua si mama ha? Wa tamo na labanan samtang naapa mo dere. Pasailua ako ga. Pasailua ako." Niya niluhod si mama. Giagak ni Ate si mama og miingon, "Nga mang, okay na o. Wa ko gadumot ni mo mang. Kundili ni mo di ko kita adere sa kalibutan, ug wa ko ni mo nahimugso. Utang nako akong kinabuhi ni mo ma. Di ko dapat magdumot ni mo mang. Kabalo ko sa imong nagian sa una mang. Usa ni mo na ila si papa gimaltrato sad ka sa gila ni mong pamilya. Salamat kay gihimugso mi ni mo ma." Gigakos ang gugot ni Ate si mama. Nilanto ko sa balay, nakita na ko si uncle sa balay. Nakita amin niya apa nisulod siya dayon silang balay. Wala namin hapit sa balay, gisiradaan ni uncle ang balay, bot pasabot di siya gusto nga makigistorya na mo. Pagabot na mo, humana og trabaho ang lubganan ni kuya. Nagpasuho lang mi sa salingan before mi nangabot. Ingon si Ate nga samtang gatutok sa punto ni kuya og naa ang among picture tulo sa iyang uluhan. "Wara kami nga wa dire Lucas. Di nakatugnaon kay may atop na imong balay. Ayaw nagkaguliyang, okay na among kahimtang. Okay na ko og si Lexi. Ayaw kabalaka kay ako'y mopalit og balay ni Lexi, niya palitan ako siyag daghang cake sa ref aron matagbaw siya. Ako ang mapuno sa mga plano nimo sa tumangon. Di nako siya pasagdan Lucas." Nagilak si Ate ani samtang namina among iyaan. "Wani kuyog si mama kay kabalo siyang nasuko among iyaan na mo. Ikaw day, wakay istorya ni Kuya Lucas nimo?" Matod pa ni uncle. Ingon ko nga kuyang, "Gimingaw kayo ko nimo. Nagsige gihapon kog wonder unsa kaha naaka sa mong tapad siguro malipayon kay tandolo. Unsa kay dagway ni moyang kuno litawo ka sama na mo karon nga dagko na. Kuyang, punta malipayon mo o ba ni papa dira. Ayaw kabalaka na mo kay mahuman kog eskwela sige tikag duawon riyang." Usta nang nangutana nga naay foul play ang netabo ni kuya. Tagahuman manigway ni kuya sa una, moderate sumanggoday na siya sa basketbolan. Usay mapit siyag mag-ilis niya mulaag sa mga silingan. Maong ingon si uncle nga galaag. "Akong kuya liwat yun siyang papa. Di siya gusto nga mabala kami, gusto siya nga muli jod para namo apan wa jod siya iswerte sa iyang paglabang. Siguro kay tugnaw na pudtawon siya,
gusto siya nga makapamasilong o gigutom sa. Sakit kay iyang kamatayon kay ang sapa medyo dako kung magbaha na ay mga kahoy maanod nga gikan sa babaw. Naaman tay tulay. Tulay nga kawayan nga igo ra makalabang niya way hawiranan, igo ra ka mapatong sa kawayan. Pero kung kusog, malapawan kini. 19 years na gikan sa pagkamatay ni Kuya pero fresh gihapon kayo sa kumemorya. Malipayo namin ni ate. Si ate nasa Cebu naka-base o naanay pamilya. Naray lalaki na gidawat siya o malipayon siya karon o bansihang pamilya. Ako, naminyo na ko last year lang. Usa ko naminyo, gipalitan yung balay ni ate niya, gipuno niya cake ang ref, gituman niyang saan ni Kuya. Nagkatawa pa ko kay di na ko ganahan o cake, gika nawa si Kuya, kay mahinumduman ako siya basta kakita ko cake. Maghuot akong dughan. Okay na mong pamuyo, makauna na mo among gusto kaunon. Wala na may galisod. Magduaw-duaw gihapon mi sa balay na mo kung asa once mi nakumpleto ang pamilya ug malipayon. Buhi pagyapon kayo ang mga memories nilang kuya ug papa sa mambalay. Nagkatawa ko kaysa akong confessions, gibasa na kong tanang comment ninyo. Thank you readers ug mga listeners sa warm-hearted messages. Siguro og kaniadto na i-internet pa dali ra unta ang tabang. Bitaw, did I make afford o naaman? Okay na may mga readers o listeners, okay na mong pamuyo. Wana ko damhang mag-comment akong half-sister niya nag-mention siya friends niya kay Luoy kuno kaayo without knowing nga iyahang papa kong gipasabot. Did I make close ani akong mga half-sisters sa una kay sa una gianak ni sila masuko si Angela kumuduolme. Kay hugaw kuno kayo me. Ma-allergy daw ang mga baby. Nanagko sila nakabalo mulakaw o among hawiran o pakataon masuko si uncle kay dapaw kuno me. Kay permimi sa uma basin makuha og sakit among manghod gikan namo. Wa mi nagka-close nila pagbian namo nila. Kay wa pa'y mga buot o ang usa wa pagyanak. Disad mi ipailan ni Uncle June. Siguro kay permimi sa bukid sa mga tuig nga naamin nila. Sudungon ra namo sila, maingit mi nila sa una kay puno kay sila sa pagpangga og nahatag ang tanang needs nila. Di parehas namo nga uhaw, kaayo og pagpangga. Pero kabalo ko karon nakagets na sila kay naka-detailed kayo akong pag-confess. Kabalo kong gichikahan na sila silang silingan kung unsa kamaayo among gisapit sa kamot si Hampapa. Relax lang mga pangga. Lablab mong Ate Arnie o Ate Lexi. Tumay mama, gibisaya dyan ako ni Tuyo na masin nga mabasahan ni Muni. Pero mang, basin mauni ang way aron makalimot ko, may ni ate. Usahay na agihapon may mga nightmare mong nakahuna-huna amin ni ate o itry daw na to confess publicly basin mawa na ang kasakit o malimotas dayon. Death anniversary sa mong papa karon. 21 years nagikan si ihang pagwala pero presko gihapon kayo ihang memories na mo nagibilin. Mama Arlene, Mang, nakadungog mi nga ni Ole ubang anak ni Uncle June Diara para makapamana sa yuta nila, bisan buhi pa si Uncle June. Nakadungog sad mi nga di taganog bahin si Angela ug akong half-sister kay kuno, mga sampidra sila. Niyon ko ni ate na pina-joke nga, te, tabangi sila, ikaw handle silang case para ma-fair. Pero gitubag ko ni ate nga, aron wa na tay ulo ug maliks. Dita manghilabot nila kay ilan ang problema. Pila raman agod, oy. Kaya na to silang tabangan, di lang ana na way. Basin lain lang sad ang ilang paminaw ba. Abig na onsa na mi, managinot mi anang yuta ni Angkol. Mang, nakadesisyon mi ni ati nga if ever mawala si Angkol o pahawaon mo ara o di mo gaan sabahin. Ma, dawaton gihapon ka na mo with open arms apil among mga manghod.
di o di kanamo isalikway mang. Magpaabot mi sa imong pag-uli sa balay mang lakip na among mga half-sister. We missed you, mama. Wa mi nagtanong magkasako mang kay sa words pa lang nga gianak mi diri sa kalibutan, blessed na kayo mi kay nakita mi unsa kanindot mabuhi ug makita ang kalibutan. Kami ni ate ma magpaabot sa imong pagbalik buhon ma. Unta mawala ng guilt na imong gibati karon kay gipasaylo na kanamo. Gihigugma kanamo mamang Arlene despite sa tanan. Kung mahimo gusto man migbalik ma, ikaw gihapon among pilion nga mahimong mama. Dari na lang kutob, salamat kayo sa pagbasa o daghang salamat kayo sa pagpaminaw. Ladies and boys, mao ka na ang story, ang confession ni Lexi nga dinner.